Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, ania kami karon aron sa pagpamati ug sa pagpamalandong nga maampuon sa imong katapusang mga pulong. Samtang ikaw nagantos sa labihang kasakit diha sa imong krus. Buksi ang among salabutan aron nga pinaagi niini, maamguhan ug basulan namo ang among mga sala sa ingon nga mabag-o ang among kasing-kasing pinaagi sa imong gugma. Hinaot unta nga makabaton kami kaisog o kalig-on sa pagkinabuhi subay sa imong pagbuot aron nga kami magpadayon sa pagbarog o paglihog alang sa kinatibuk-ang kalambuan sa tao, sa katilingbanong kausaban alang sa kaayuhan sa tanan. Amen. Palihog manglingkod ang tanan, mga kaigsuunan, sa makausapa, gihandom o gisaulog na usab nato ang kasakitan o kamatayon ni Jesus. Ania kita aron maampuong mamalandong sa katapusang 7 kapulong nga gibungat sa atong Ginoo. Samtang nagbitay siya sa krus. Kita nagtuo nga ang mga pulong sa atong Ginoo tuburan sa kinabuhi kay siya man. Mao ang buhing pulong sa Dios kinsang pulong buhat kamatayon ug paggabanhaw naghatag kanato sa kaluwasan ug kalingkawasan. Busa angay natong gahinan sa igong panahon ang usa ka maampuong pagpamalandong sa katapusang mga pulong sa atong Ginoong Jesus. Uban sa tinguha nga ang mensahe niini magdasig kanato sa pagbag-o sa pagtugyan sa kaugalingon diha sa pagsunod kang Kristo ug uban kaniya pagsangyaw sa gingharian sa Dios. In the midst of this pandemic, San Isidro Cathedral, Labrador, mga kauparian, pinanguluhan sa atong Diocesan Administrator and Cathedral Rector, Monsignor Noel Pedricosa, STL, mupahigayo ni ining talagsaon nga pagbatbat sa katapusang 7 kapulong. Unang pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Palihog manindog ang tanan. Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, nilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Palihog manglingkod ang tanan. Human si Jesus gibudhian, gibiay-biay o giludan, gipapasan sa krus ug ilang gilansang. Si Jesus karon nagbitay na sa krus ug sa dakong kahingawa nangaliyo po sa iyang amahan, dili alang kaniya aron makalingkawas sa mga kasakitan nga iyang giantos, kundili at alang niya adtong na nagantos o nagpasipala kaniya. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat.
Unsa ang gilitok ni Jesus sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi? Si Jesus milutok sa pagampo, nangaliw po, ngadto sa amahan, nga unta mahatagan og pasaylo kadtong na naglutos kaniya. Usa ka pagampo nga naghatag sa tibok niyang kaugalingon. Nahingawa siya pag-ayo sa mga taong nagasakit kaniya, kansang mga kalag nahimutang sa labing alaot nga kahimtang. Gihatag gihapon Jesus ang iyang dakong gugma ngadto sa iyang mga kaaway. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Si Jesus nagampo sa amahan nga pasayloon sila. Kinsa man kining sila, wala ba gayud sila mahibalo sa ilang gibuhat? Ang mga sundalo nga naglatos ug naglansang kang Jesus sa krus, tingali wala makadungog sa pagtsangyaw ni Jesus bahin sa gingharian sa Dios. Wala sila magigsalo pagpangaon uban kaniya, ug labaw sa tanan, wala gayud sila makaila kaniya. Si Pilato, ang gobernador ni adtong panahona, nakita niya si Jesus nga walay sala. Apan, walay kaugalinghong baruganan, murag politiko, nga paling-paling, walay klarong partido, kay mahadlok nga wadaan sa gahom og posisyon. Ang iyang katungdanan, gigamit niya alang sa kaugalingong interes, dili aron pagpatuman sa hustisya og kamatuoran. Busa, gituman ni Pilato ang pagsinggit sa katawhan nga si Barabas ang buhian. Og si Jesus maoy ilansang sa krus. Gani, nanghunaw pa siya sa iyang makamot aron pagtimaan nga wala siya ay tulubagon sa kamatayon ni Jesus. Ang mga pangulong pari ug ang mga eskriba mao ang nagpaluyo sa paglansang kang Jesus. Nahinumduman sa dihang gilimpyuhan ni Jesus ang templo. Ang balay sa iyang himahan, naghimo siya glatigo nga pisi ug giabog ang tanang mananap ngadto sa gawas sa templo. Giabo ang masinsilyo sa mga tig-ilis ug kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamisa. Alang kanila, babag si Jesus sa ilang pamaagi sa pagdumala sa templo nga nagtumong gihapon sa ilang kaugalingong interes, dili sa mahigugmaong pag-alagad. Ang mga Pariseo ug mga Saduseo mao ang mga kaaway ni Jesus nga kanunay nangita og bikil ug misupak sa iyang pagtulunan. Dili nila madawat nga si Jesus pinadala sa Dios kay tungod ni siya kuyog ug dapig man sa mga makasasala. Ang mga tigpaniid mao kadtong mga taong naniid lang sa mga sundalo ug sa mga eskriba, ug wala man gani manginlabot sa pagpakabana. Nagtindog lang sila didto, nagtan-aw ug nanghilak, walay gihimo sa nahitabo. Ang mga higala ni Jesus, gikan sa tumoy sa krus, milantaw si Jesus ug nasabtan niya nganong nagluib, milimod ug nanagan sila. Ang mga kailan ni Jesus, igo lang panlantaw sa halayo ug nagsaksi sa iyang mga pag-antos ug mga kasakitan. Sila, ikaw, ako, ug tanang mga katawhan nga mga makasasala, mao ang nagpalansang ni Jesus sa krus. Walay duha-duha, apil kita sa giampo ni Jesus. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Wala ba gayud di ay kita masayod sa atong gibuhat? Sa mga higayon nga kita nagpakahilom, walay pagpakabana sa pagsaksi sa kamatuoran, bisan tunasayod kita nga anaa ang pagpang-abuso o pagyatak sa tawhanong dignidad diha sa atong katilingban. Diin anaa ang mga pamaagi o istruktura nga nagapatunhay dili sa kultura sa gugma o kinabuhi, kundili sa kultura
sa kahakog o kamatayon. Sa higayon nga kita, wala na'y panahon alang sa personal nga pagampo o sa pagsimba tungod kay gipalabi nato ang kabisi sa atong buluhaton. Sa higayon nga naay nangayo sa atong panabang, apan wala kitay mutubag sa ilang panginahanglan, bisan kun duna unta kitay ikatabang kanila. Sa higayon nga giabusuhan nato ang kinaiyahan ug walay pag-atiman sa kabuhatan nga gasa man kini sa Dios alang kanato. Daghan pa kaayo ang atong mapamalandungan sa atong gibuhat o wala gibuhat. Karon si Jesus moingon ngadto sa Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Siguro kita makaingon ngadto sa Ginoo, Ginoo, nasayod man kami sa among gibuhat, nga among gituyo, nga musupak sa imong kabubuton. Apan bisan paniini, si Jesus nangamuyo gihapon. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa atong pagtutok kang Jesus diha sa krus, nakita nato nga siya gayod mao ang panagway sa kaluoy ug pasaylo sa Amahan. Si Jesus nagpadayag kanato sa iyang gahom labaw sa tanan diha sa iyang kaluoy ug pasaylo. Siya usa ka Dios nga sa kanunay naa present duol kaayo balaan ug maluluyon. Isip pagpalawom sa atong pagpamalandong sa unang pulong, maampuong mopaambit karon sa iyang kasinatian is a resident from Surigao del Sur, a secondary school teacher and a guidance program coordinator, an active Eucharistic lay minister and lector, the elder sister of the late Father Rene Regalado, Dr. Marisa Regalado Villamon. My dear brothers and sisters in Christ, usa ka malaumon nga hapon kanatong tanan. I am one of Father Neb's ate, ang usa sa atong diocesan priest nga gipusil last January 24 on his way to Pope John 23rd Seminary sa Paling Patpat. I am blessed and very lucky to be given the chance by the cathedral nga usa sa magpaambit sa 7 last words sa 7 kaulahi nga pulong ni Kristo samtang nagbitay siya sa cross. This is my story. Together with all my other 11 siblings, we were raised by parents who has deep Catholic faith. Among nanay, si Nanay Felisa, usa ka aktibo nga lumilihok sa simbahan. In fact, she was one of the BEC leaders, lector, CWL, o katekista. Kaniadtong dili paluya si Nanay, kusgan pa, halos tanan niyang oras na sa simbahan. Manilhig siya o panglabhan niya ang mga kortina sa sanctuary. Perti niya kabisi sa simbahan, luyo pa sa kamatuuran nga 12 kami kabuok nga anak nga iyang gimatuto. O gani, ingon pa sa akong best friend sa college, si Ma'am Hope, si Nanay daw, basin mulusot na sa simbahan, unya kami nga mga anak niya, tungod sa among pagpabadlong usahay, basin daw magbabay-babay nami sa impyerno. I said, simba ko, besh, murag hadlok pod kayo iadto og impyerno. And then, ang among tatay, the late Servando Vita Regalado, was also sa akong namatan gyud, si tatay
is a diehard Knights of Columbus. Diehard. Kaya namatay gud si tatay nga naakaabot siya sa 4th degree. O si tatay usa-usab kaaktibo nga alagad sa simbahan. Sa gagmay pamisaon na nga mga magsuon, tungod sa among kadaghan, dili malikayan nga naagyoy mga panahon nga magkinusiay o magsinumbagay pod mi. Bunalan mi sa among tatay, kay dili siya ganahan anang magubot-gubot mi. Bunalan mi, nagklase-klase ang among bunal. So ang among bunal ranges from kanang silhig, sanga sa bayabas, sometimes sinturon, sometimes kanang panggatong gid sa kahoy. So that was. And then, usay chinelas, whatever nga bunal nga musulod sa inyong mga huna-huna igsuon mauna ka na. Sakit ang mabunalan. Human sa pagkagubot, human sa pagbikil-bikil, dili mo sugot among amahan, nga dili kami mangayo o pasaylo sa usag-usa. Ipagakos gid mi niya, ug ipangayo mi pasaylo sa usag-usa. And then, tungod kay mga gagmay pamanlagi, bisan magakos usahay, magsikreto gihapon pagkusi sa kilid. Mao kana mga igsuon, ang among nadak-an, giingana kami, pag matuto sa among inahan ug amahan. Medyo i-fast forward nato gamay. Nahuman kog eskwela ug nakabana ko og usa ka engineer nga taga Surigao del Sur. Sa amo magsuon tanan, ako ang nahilayo og katong usa namo ka igsuon nga tuwa sa Manila. Apan bisan pa sa kalayo sa lugar nga akong gipuy-an og okasyon lang kong makauli. Constant gihapon ang among communication sa akong mga igsuon. So yan mga kapatid, ang magandang naidulot ng teknolohiya. Siya. Usa ako, kaaktibo nga lumilihok sa simbahan gihapon. So medyo naliwat ko kang nanay gamay. I am a member of the lecture and commentator group ug usa ka aktibo nga Eucharistic lay minister. Yes, kay sa lugar sa akong bana, ginaalaw nila ang babae nga maging alagad sa simbahan. With my family background, plus nakabana ko o usa ka tawo nga hinimbahon pod, my faith grew better. Mas niduol ako sa simbahan, and little did I know that this faith of mine will undergo its own baptism of fire. Unsa ka hugot ang akong pagtuo sa Ginoo para dawaton ko sa kinasing-kasing ang usa ka masakit nga pagsulay sa akong kinabuhi. Unsa kadako ang akong gugma para kaniya, para hingpit kung masabtan ang iyang tumong, ang gugma sa Dios Amahan. Last September 18, 2020, our Tatay Bandoy died of aneurysm. I was in great pain, kay I was Tatay's girl. Tatay's death left a scar to my heart. Then, wala pa gani mag 1 month, sukad sa pagamatay sa among amahan, another misfortune befell on us. It was when Reverend Father Rene Bayang Regalado was illegally arrested and accused of rape. It wasn't easy, never easy. So, on Tatay's 40th day after death mass, since dili makauli si Father Neb, it was Reverend Father Vir Delfin who volunteered to preside the mass. I was in Surigao and I cannot come home that time, kay that was the time nga grabe kahigpit ang travel. I just listened and viewed the mass for Tatay via Facebook Live. On his homily, Father Vir
talked about forgiveness. Nga kinahanglan nato magpasaylo. I was in the office, staring at my phone, and could not help but cry. Maulaw man ko nga makakreate og eksena sa opisina, hinay-hinay kong nigawas og nisuksok sa luyo sa stage. I cried hard. Grabe na ko nga dangoy-ngoy. Kaysa ako una-una, unsaon ko pagpasaylo sa mga tao nga nagpasipala sa akong igsuon. That time, Father Neb was in prison. Unsaon ko pagpasaylo sa tanan tao nga nagpasakit sa iyaha. I asked him on one of our conversation via phone. I asked him if the accusation was true, and he firmly said no, and I believed him. Mituo ako 100% even before of the release of the medico legal. Nan, unsaon ko man pagpasaylo sa mga tao nga wala man untay gihimo ang akong manghud kanila. Last January 25, at around 6 in the morning, ang among kinamanghuran, si Glyza, called me and gave me the most shocking news. A close-range bullet put an end to our brother's life. Sa dakong kasilag o kasuko, I broke the flower vase in front of me ug nakatuaw ako sa makusog. Ngano man, Lord, isn't it enough? Kulang pa ba ang akong pagsimba, ang pag-alagad sa akong pamilya sa imo? Why would you let us experience such pain? Una, si tatay, nisunod ang among igsuon. Sa dakong kakurat o kabalaka, sa akong pag-question sa Ginoo, gigakos ako hugot sa akong bana, o gialam-alaman, o giingnan, not to say such things. Kaya ang Ginoo lamang ang nahibalo sa tanan, sa iyang tumong, o kinahanglan, among dawaton. It was only 4 months since namatay si tatay ug nisunod dayon si padre. Father Neb was taken from us, his family, in the most undesirable way. Sakit kayo ang iyang kamatayon. One of the first persons to console me was Reverend Father Ronald Husoy. He is a tandag diocesan priest karon nga nag-teaching regency before sa San Agustin Institute of Technology, where Father Neb was assigned as an assistant priest. He comforted me and listened to my woes and cries. Bisanaan ako diri sa Malay-Balay ato nga time attending the wake of Father Neb. He would still ask me, pangutan ko niya kung kumusta na ako o kumusta na ang akong pamilya. On one of our chats, I bursted to him, Pads, asa nga parte sa akong kasing-kasing nakuhuguton ang pulong nga pasaylo. On January 31, upon returning home, human sa lubong ni Father, I sent a text message to His Excellency Bishop Raul Bautista Dail. Siya ang present nga bishop sa Tandag Diocese karon o maestro siya ni Father Neb sa St. John Mary Vianney. His Excellency also sent me words of comfort during those dark moments. This is my text message to him. Bishop, good afternoon. We just arrived from Bukidnon, Bishop. Bishop, nga naman, nga despite sa akong gisaad sa kang Father Neb, during my last view of him sa iya funeral mass, sa akong saad, nga ilubong ko, tanan na kong hinanakit og mga kasakitan, tanan na kong kasilag, nga naman, Bishop, nga mukalit man gihapon paglabay
sa akong tawhanon nga pagbati ang kasuko sa mga tao nga naghatag og pasakit kanamo. Bishop, I promised to my brother to let go of all the pains. Pero nga nung naapa man, bugat kayo ang akong kasing-kasing. Unsa man ang akong angayan buhaton. Ug Bishop, asa nga parte sa akong tawhanon nga pagkatao na ako huguton ang pulong ug akto sa pagpasaylo. Dili ako madinumtanon nga pagkatao. Tinuod ka na, mga igsuon. Kay kung ako masakitan, muhilak raman ako. Ang pang kung makadungog na ko sa pulong nga sorry, nga maigpasaylo, malimtan na ako ang tanan. Pero bigla, tungod sa nahitabo sa akong igsuon, nahimong gahi ang akong kasing-kasing. I was in greatest pain of what happened to my brother. He had been through a lot. He just appeared strong sa mga tubangan, but he was bleeding inside and he was in deep pain. Dili pa enough nga siya gipakaulawan o gipreso, ila pang gikuha ang iyang hinulaman nga kinabuhi. Sakit kaayo, and because of that, in my mind, I wanted to play even. I wanted to exhaust everything just to have vengeance, to deal the offense appropriately with an eye-to-eye and a tooth-for-a-tooth method. Pero unsaon? O kinsa? Wala. We were groping in the dark, suntok sa buwan. Pero nga naman, nganong ni kalma ako ug ang akong mga igsuon uban sa among nanay, unsay nakapakalma namo. Several hours after Father Neb's death, my sister Glyza discovered a personally handwritten note sa A4 nga bond paper nga nakaipit sa laptop ni Padre. Kana, mga igsuon, he named us all, nanay, ate, kuya, igsuon, tanan. And then he said, I love you all. If ever I cannot come home alive, please always remember that I prepare a good place for you in heaven. Please, ayaw mo og balo sa akong kontra. Let God and let go. Mao ka na, mga igsoon ni Kristo, ang nakapakalma sa nag-aliwaros namong kasing-kasing kaming tanan. Ang kagubot sa among huna-huna ug ang kasakit medyo nahapsay. Human as he was, kay baloko nga sa pirmiro adunay pagmahay si Father Neb sa mga tao nga nagpasakit sa iyaha. And knew it, kay samo magsuon tanan. Ako ang nahulog nga murag confident niya. Diri niya isulti sa ako tanan via messenger, sometimes call, say mag-text siya. But in the end, nahibaw sa bako nga mas nagpatigbabaw sa iyaha ang pagbati sa pagkamapasayloon. Because it was stated in his sort of murag death wish nga gibilin niya sa amo. Ang iyang hangyo nga pasayloon namo ang mga tao nga nagpasipala sa iyaha. I envy him because he had the courage to do that. He had the guts to love his enemies in the end. So kung nahimo niya, nga nung dili man nako mahimo, nga nung dili man mahimo sa tibuok na akong pamilya. In a short span of time, nawad-an mi og duha ka minahal. 2 pillars of the family. O gani, ingon pa sa akong igsuon nga si Ginos, dili lalim, mawad-an og duha kakapamilya
2 in a row. Father Neb was the cementing factor of the family. His family, was his weakness. Kami ang iyang Achilles heel. Pag-abot sa amo ng iyang pamilya, he was most vulnerable. Little by little, nag-move on kami. We respected the request of our brother. With each other on our sides, hinay-hinay kami nga nag-move on. I was able to see the light back and the silver lining of the course of events. I was able to realize that being unforgivable do more harm to me than to the persons where my resentment is centered. Magpasaylo kami. Kay kini, ang iyaha pinakagusto na mo buhaton. He wanted us to follow and live up to one of God's greatest commandment. Higugmaon ang kaaway. Ug sa akong pagpamalandong, niining panahon sa Kwaresma, hingpit nako nga nadtugkad ang kahulugan sa unang pulong ni Kristo samtang siya nagbitay sa cross, Jesus' word of forgiveness. I am grateful to God of these realizations. The death of our brother made me realize a lot of things. I realized that the pains we went through and will still be going through is God's way, very special way of drawing us close to Him. Kini gipahayag sa Ginoo kanako pinaagi sa Psalm 34:18 when He said, "The Lord is near to the broken-hearted and saves the crushed in spirit." It is also His very special way of strengthening more the bond between us siblings. We became closer and more sensitive to each other's needs. We comforted o gihimo namo nga source of strength ang usag-usa. Labi na ni ining panahon, we are still in the process of moving on. I realized that Father Neb's death taught us one very significant Christian values. The spiritual values of being forgiving. The holiest, yet the hardest for us human beings to do. Even on the verge of his death, iya gihapon gihuna-huna nga dili kami mga igsuon niya mahilawod og dili magpakasala og dili magpaulipon sa kasuko. Romans 12:21 says, "Do not be overcome by evil, but overcome evil by good." Kana bitaw sa giingon pa, kung labayon kita og pan, kung labayon tagbato, bawsa nato og pan. Pwede ba mga igsoon? Pwede ka nga ang pan nga atong ilabay, isulod nato garapon, pabalik. Funny. Malisod nga hangyo sa among igsuon, pero amo respetuhon og tumanon ang iyang hangyo nga magpasaylo. We need to forgive those unknown persons who inflicted pain in us. Lisod, murag lisod jud sa. Pero mga igsuon, kung muhangad ako sa nagbitay nga cross, nagbitay nga Kristo sa cross, medyo masoften ang ako kasing-kasing. Mahagit ako paghimo sa iyang gihimo ang pagpasaylo ug paghigugma sa iyang mga kaaway. And I noticed in myself, kining very simple lang nga panghitabo, nga makasulti ako, nga medyo mituhop sa akong kasing-kasing ang pulong pasaylo. I know, daghan diri mga plantitas. Mga nanay nga mahilig og tanom, I know kaila mo anang caterpillar nga dako kayog mata. Kanang uod, magkauna siya sa akong aglonema o caladium nga koleksyon.
Masuko ko ana. Kay ang tanom, mga plantitas, di ba, ato nang giampingan, gigastuhan, nag-exert ta og time og effort dira. Sa una, pag makita nang nako na ang caterpillar, sa way pagduha-duha, guntingon gina nako, goodbye to the world, gud siya. Bisag unsaon pa ko pag-explain sa among school nurse na, ma'am, ayaw lang patya. Kay ngadto-ngadto, mahimo raman na siyang butterfly. Di jud ko mo to. Pero, believe it or not, pagkamatay ni Father Neb, medyo nautro ang akong perspective. Ang uod, akong ipikit sa kahoy, ug ilipat na lang nako siya, iadto nako siya sa layo. Kung makaistorya pa ang caterpillar, moingon gyud siya, kinahanglan pa di ay mamatay si Father, ay ka maluoy sa amo. Simple, yet profound nga reflection, ingon pa ni Father Rodolfo Isada, because I shared this to him also. I realized that most of all, mga kaigsuunan, that the true meaning of my brother's death is the rebirth of my faith. Sa akong paghigugma kang Kristo, sa akong pagsalig o pagtugyan kaniya sa akong tanan. And the rebirth of the true essence of forgiveness. As of now, my family is on the first step of the many complicated steps of forgiving sa mga tao nga nagpasakit sa amo. But we are hopeful that with each other, with all the relatives and friends who supported, cared, and prayed for us, makaya namo ang tanan. We fervently pray that God Almighty and Mama Mary will hold our hands. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang akong pagtuog pagsalig sa Dios, ang ako pagkamapasayloon, dili pa perpekto. Gikan sa pagkabata, yes, hangtod karon, haduol sa akong kasing ang Ginoo, duol ako sa simbahan. Pero dili malikayan. Makasala gihapon ako usa gihapon ka makasasala. But I firmly believe when God speaks through John chapter 1 verse 19, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ako nang hinaot nga mapuy-an sa tinud-anay ang ako natun-an nga makahuluganon sa kamatayon sa akong igsuon. His death is our life and our lives cost His death. Forever in our ears, in our hearts and our minds, His last words will echo His legacy for us nga mga sinners. Magpahinumdum, God will forgive, God will heal, and God will restore our souls. And that God is always just and merciful. Usa ka mapalandungon ug malaumon nga hapon kanatong tanan. Daghang salamat. Magampo kita. Ginoong Hesus, pagkadali ragayod namo mo kondinar sa uban, sa paggamit sa among tudlo, aron pag-akusa kanila sa walay kukaluoy. Hustisya alang kanamo ang pagpanimalos, hilabi na ngadto sa nagbuhat sa dautan. Apan sa adlaw nga ikaw gilansang sa krus, wala kamo singgit ug hustisya. Wala nimo panghimarauta ang imong kaaway, hinuon, gipasaylo nimo sila ug giampo. Pasaylua kami Ginoo, nga napakyas kami sa pagbuhat sa among kaapuhan, diha sa katilingban, ug sa among isig katawo, ingon man ngadto sa tibuok kabuhatan. Salamat kaayo sa imong pagsabot sa among mga kahuyang ug kakulangon. Tabangi kami alang sa sinsiro nga pagbag-o ug pagbasol sa among mga kasalanan.
Lamdagi kami kanunay, ingon man ang mga tao nga nakapasakit kanamo. Aron makaamgo kami nga kinahanglan namong ibalik ang nabugto namong relasyon ug magkauli ang maayo namong kabubuton. Amen. As little children, we would dream of Christmas morn and all the gifts and toys we knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. As the years went by, we learned more about gifts, the giving of ourselves, and what that means. On a dark and cloudy day, a man hung crying in the rain because of love, because of love. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. I'd finally found the reason for living. It's in giving every part of my heart to Him. And all that I do, every word that I say, I'll be giving my all just for Him. For Him, we are the reason that He gave His life, and we are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. You are my reason to live. Ang ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso uban kanako. Palihog manindog ang tanan.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka na ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako, kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Palihog manglingkod ang tanan. Diha sa pagsaysay sa Ebanghelyo ni San Lucas, si Jesus anaa gilansang sa krus, taliwala sa duha ka mga kriminal, nga anaa sa iyang wala og tuo. Atong mapamalandungan dinhi, ang duha ka kinaiya sa tao ug sa ilang pagpakiglang bigit sa atong Ginoo. Una ang kriminal o kawatan nga nagbugal-bugal kang Jesus diha sa krus. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Usa ka kinaiya sa tao nga nawad-an sa paglaom ug nga sa walay kahadlok, nagbugal-bugal ug sa diyang nakita niya si Jesus diha sa krus. Kining maong kriminal naghandom sa milagro sa usa ka makagagahom nga Jesus panahon sa wala na siya mahimo. Kung atong ipunting kining panghitabo sa atong kinabuhi, dili ba kita man kining maong kawatan nga mibugal-bugal kang Jesus? Dili ba nga panahon sa kasakit, kalisdanan, kapitos, unos sa kinabuhi, og diin mabati na nato nga daw wala nay paglaom, di ba makaingon usab kita nga hain na ang Dios? O kung aduna may Dios, siya walay pagpakabana. Ikaduha ang kriminal nga bisan pa kung siya sama sa una, usa ka dakong makasasala apan nahatagan sa kahigayunan sa pagpakita sa iyang pag-ila ug kamadlokon sa Ginoo. Siya miingon ngadto sa unang kriminal, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Dinhi nga bahin, makita nato ang kamatuoran nga ang makasasala samtang buhi pa, aduna pagayoy kay gayunan sa pagbag-o. Siguro kung kining maong kriminal nahatagan pa sa kagayunan nga magpakabuhi human sa iyang pagkahinagbok ang Hesus, nga mao'y nakabag-o sa iyang kinabuhi, duna og daghan pa siyang mahimo nga maayo alang sa katilingban. Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Mga pulong nga nagtimaan sa usa ka talagsaong pagtuo alang sa kinabuhing dayon. Bisan siya naataliwala sa dakong kangit-ngit nga panghitabo, ang usa ka kawatan nagpabiling mitahod kang Hesus uban sa pagampo nga puno sa pagpakiluoy, nga bisan anaa na sa bungaw sa kamatayon, dili pa mahimong ulahi ang tanan. Pagkaanindot gayod sa grasya nga gihatag ni Hesus nining maong kawatan. Una sa tanan ang grasya nga malamdagan ug mahayagan ang iyang panghunahuna, labaw sa tanan ang pagdawat sa dakong grasya sa kaluoy ni Jesus, dihang nadungog niya ang mga pulong, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso uban kanako. Pagkaanindot palandungon, nga diha-diha dayon nadawat sa maong kawatan,
ang hingpit nga kaluwasan. Kita kaha sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, madunggan ba nato ang Ginoo moingon, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso uban kanako. Sa walay duha-duha, kini nga saad sa kaluwasan, madunggan usab nato. Kun unya ni anang taknaa, kita sa sinsirong pagpaubos, naapay kahigayunan sa pagbasol o paghinulsol. Apan dili na kinahanglan nga kita maghulat pa sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, aron kita magbasol sa atong kasalanan ug mohangyo sa Ginoo nga hatagan kita niya sa kinabuhing dayon. Karon mao na ang takna sa pagbag-o ug paghinulsol. Karon mao na ang takna sa kaluwasan. Karon mao na ang panahon nga atong tan-awon nga mas seryoso ang atong kinabuhi sama sa gisulti diha sa gipadayag. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga ginungog ka nga buhi bisan tuod patay ka. Busa pagmata og lig-una ang anaa pa kanimo aron dili mamatay. Kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi kadtong pagtulunan nga gitudlo kanimo, tumana kini og hinulsuli ang imong mga sala. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Our second sharer is an active member of the Parish Youth Apostolate of San Isidro Labrador Cathedral, Young Servants of the Lord, altar server, and extraordinary minister of the Holy Communion, and resides at Barangay 9, Malaybalay City, Bukidnon. Mr. Edgardo Antalan Jr. Hello. Good afternoon, my dear brothers and sisters. Thankful kay isa ko sa napili nga mag-share about diya sa akong kinabuhi o mag-share about sa isa sa giingon ni Jesus diya sa iyang pagkalansang sa krus. Mao nga, truly I say to you, today you will be with me in paradise. So sa akong kinabuhi, diya isip patanon, usa ko kabatanon nga ginasupport, ginalove o gayo diya sa akong pamilya. Ginahatag kung unsay makaya nila ihatag sa kuha. Pero kani nga mga pagsuporta sa kuha, kini ako kining abusaran. Nagbuhat kog mga butang nga dili makasukli or makasukli sila mga sakripisyo para lang mahatag sa kuha. So, usa ko kabatanon nga garbuso ito nga time. O diha pud sa kong pagapusar sa kong pamilya, diha sa kong pag-eskwela nga bugoy o bisag nakita nako nga ginahatag na sa akong pamilya ang mga panginahanglan diya sa akong pag-eskwela, ginabuhat gyapon akong mga butang nga dili makahatag og bisukli silang mga paningkamot para diya sa akong pag-eskwela. Diya sa akong pagkabatanon sa pagka-estudyante sa high school, sa ko nga siya ko Catholic class and mangilad pa ko sa akong mama sa una kay aron lang mangilad pa ko aron nalang ko'y masugal diya sa eskwelahan ana magkating lang ko kay aron maka-computer magdulag basketball. So ingana ko nga pagkabatanon
Ingana na ako pag-abusar ang akong mga ang ginikanan. Og niabot ang time nga nagpakita og card sa akong ginikanan. Nahadlo ko gayo kay kabalo ko kung unsa ko sa eskwelahan, pero sila wala. So nahadlo ko kay abi na ko kasukan ko kay lagi gagmay kay akong grado. Di ba? So ana, pagpakita na ako ana sa akong ginikanan, nakita na ko ang mama nga ni Smile. Ni-smile siya og ningon siya nga, sige lang nak, ang importante nakapasar ka. So grabe ang bali guilty kay ko sa akong gibuhat. Murag lisod kinako dawaton ang iyang pag-smile. Kaya na sa akong gibang buhat. Hantod sa time nga nakagraduate ko high school, nakita na ko ang ginikanan nga happy kay sila. Kaya nakagraduate ko, napasaka na ko akong ginikanan diya sa stage. Pero sa pagka ako, wala ko nalipay nga nakagraduate ko. Nalipay ko, kay nakita na ako akong ginikanan nga nalipay sila nga nakagraduate ko. Kay tungod kay, wa ko nalipay sa akong pag-graduate kay tungod lagi, kay tungod sa akong gipang buhat, nakonsensya ko gayo. Nasa una-una nga, unsa kaha kung nagtarong ko, doble siguro ang kalipay nga akong nakita karon sa akong ginikanan. So ana, hanto din sa time nga diya sa akong pagpadayon as senior high school student, nakahunahon na ako sa akong kagalingon nga sa pagbago. Kay nakonsensya ko kayo sa akong gipang buhat diya sa akong ginikanan. Sa pagbago sa akong kagalingon, pagpadayon ako as senior high school student, nga feel kay nako diya sa akong pag-eskwela nga behind kay ko. Ulahi kay ko sa tanan, pero naningkamot ko nga mapadayon ako ang akong pag-eskwela. Hanto dayon nga na mga niabot nga opportunities diya sa akong kagalingon. Naghamit na ko ang akong talent, ba? Isip drummer pod. O gantod naka-form og banda. Hanto naka-appeal mi mga Battle of the Bands. So isa na sa mga opportunities nga niabot sa ko. Og hanto dayon nga nakoy mga kauban sa banda nga aktibo gyapon sa simbahan. Sila ang nakapabira sa kuha diya para makaserbisyo sa simbahan. Ug hanto dayon kaysa ako sa una dili man gyud ko officially nga Catholic gyud. Pilipinista ko sa una pero gasimba ko Katoliko. Pero hanto dayon nga nabdala ko sa simbahan sa Catholic Church na hanto din nag-try ko kumpisal. Bisag wala pa ko nabunyagan. Nangumpisal ko kang Father Toto. Og hanto din ato. Gitabangan niya na din si Father Toto sa ako nga. Kay gikumpisal man ako nga dili pa ko officially nga Catholic o wala pa ko nabunyagan. So niya na si Father Toto nga moadto ko sa office para malihok ang akong mga panginahanglan para mabunyagan ko diya isip Catholic. Og hanto dayon nagpatabang ko diya sa akong mga kauban dira sa YSL, Young Servant of the Lord. Kaning organization isa sa mga nakapastrong sa akong spirituality. Nakapastrong sa spirituality og antod sila isa gyapon ning organization ang nakaperform sa kuwa bitaw isip pagkako og sa pag-ilan ako sa akong kagalingon. Og hanto dayon nga sa time nabunyagan ko ni Father Phil last April 2019. So moto happy kay ko kay nabot na or nakuan ko nga happy kay ko diya kay
nakita po nako sa ginikanan nga happy sila kay nako sa simbahan nagserbisyo. Kay o hanto din nga may mga napilan nakapil kong mga organization diya sa Extraordinary Minister of the Holy Communion. Ug hanto din nakapil ko diya sa altar server. Kay kaning altar server pod mo nang niapil ko ani kay isa po ni sa gigusto sa akong inahan sa una. Kay elementary pa lang ko, gusto na kay siya nga mahimo kong altar server. So mo nang ako mugod sa una sa elementary pa ko, high school, bali ang ako hunahuna kay wala gyud sa simbahan. So mo nang wala na ko na siya gikuan nga gusto sa akong mama. So hantod karon mo nang nisulod ko ani kay aron mapadayon kung unsa toy gigusto sa akong mama sa una nga mahimong altar server pod. So muna nga ato din naka-graduate ko senior high school student diya sa Bukidnon National High School. So dito pagka-graduate na ko nakaingon ko sa akong kagalingon nga mayon ta lagi nagtarong ko ato last. Kay nakita na ko sa akong pag-graduate nga akong ginikanan happy gyapon kay sila. Mas doble gyud ang akong nakita nga ilang kalipay sa akong pag-graduate diya as senior high school student. Dili lang akong ginikanan, apil na akong mga relatives, kauban sa banda, kauban sa simbahan. So, hanto din nga, diya sa akong pagserbisyo as sa simbahan, kung nahimo aktibo sa simbahan, daghan kay kong mga natun-an diya sa ma-apply nako sa akong kinabuhi. Ma-apply nako sa uban. And so, muna ang ako ang storya as batanon. From being someone who live without the church into someone who can no longer live without the church. Into someone who can no longer live without the Word of God. Into someone who can no longer live without the Eucharist. Into someone who can no longer live without the Holy Mass, which is the highest form of prayer. So na po istorya nga, one moment of mercy washes away a life of sin. So ang pagpamalandong ani nga, bisan pag unsa kamubo na lang ang imong kinabuhi diri sa kalibutan, kung ikaw mangayo og pasaylo sa Ginoo, mubalik sa Ginoo, dalon gid kaniya diya sa iyang paraiso. Og God is blind to your sinfulness. So isa kong mga nakuan nga nagkumpisal ko nga ang Ginoo di ay wala kay siya nag-focus sa ato kung sa atong mga kakulangon o mga sayop nga atong nabuhat diya sa kinabuhi. Ang iyang gitanaw mao ang unsa ta kamaayo. Unsa ang mga maayo nga butang nga atong nabuhat diya sa kinabuhi. So kani nga mga pulong kani sa akong pagsulod sa simbahan o pagserbisyo sa simbahan mao ang nakahatag sa kuha og kalipay diya sa kinabuhi isip batan-on. Mao nakahatag sa kuha og courage para pagbuhat sa mga butang. Kay sa una manggod kay nako strength nga mabuhat nako ang butang pero wala ko'y courage nga buhaton nako ni. Kay tungod sa akong pagkaulawon, dahil ingani karon dili nako ni kaya buhaton sa una nga magstorya sa iyong atubangan. Kay tungod sa akong pagkaulawon. So, diha isip gaserbisyo sa simbahan nga batan-on. Ang paraiso nga gihatag sa Ginoo sa kuha karon mao ang simbahan. Thank you and may God bless us all. Magampo kita, palihog mangluhod ang tanan.
Ginoong Hesus, gibayaw mo ang kawatan, tungod sa imong dakong gugma ug kaluoy. Siya nakadawat sa imong saad, nga siya muuban kanimo sa paraiso. Liguna ang akong pagtuo, kay aduna pa ako'y kahuyang o pagduha-duha, tungod sa mga unos, ug ngit-ngit nga panghitabo sa akong kinabuhi. Himoa nga karong taknaa, makaamgo ako sa akong kasalanan, ug mangayog pasaylo kanimo. Tudloi ako nga sa kanunay, bisan unsay mahitabo, mudangop ako diha sa imong kasing-kasing, nga kanunay nagahulat ug nangandoy, nga ako muduol kanimo. Daghang kaayong salamat, Ginoo, sa imo kanunay pag-uban kanamo, nga imong piniling katawhan, diha lamang kanimo, maangko namo ang kinabuhing dayon. Amen.
ang ikatulong pulong. Babay, kini ang imong anak, kini ang imong inahan. Palihog manindog ang tanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuong babayi nga sa iyang inahan nga si Maria, ang asawa ni Cleopas, ug si Maria Magdalena. Pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gihigugma nga nagbarog duol, miingon siya sa inahan, "Babay, kini ang imong anak." Unya, miingon siya sa tinun-an, "Kini ang imong inahan." Gikan ni adtong higayuna, gipapuyo sa tinun-an ang inahan sa kaugalingon niyang balay. Palihog manglingkod. Pamalandong. Human ni Jesus ihatag ang panginahanglan ni adtong mga tao nga naghimo kaniya sa dautan nga sila pasayloon sa amahan o nga kadtong nagbasol nga kawatan nga mahiuban kaniya sa paraiso. Karon angay lang hatagan niya sa pagtagad ang mga tao nga suod kaayo kaniya, sila nga iyang gimahal. Naa ang iyang mahal nga inahan ug ang tinun-an nga iyang gihigugma. Babay, kini ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinun-an, kini ang imong inahan. Si Maria, nagmakanunayon sa iyang disposasyon, isip pagtugyan sa kaugalingon, ngadto sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Naa siya uban kang Hesus, gikan sa iyang pagsabak, hantod sa kalbaryo sa cross. Dinggot lua, at tubangan sa iyang pinanggang anak, nga naa nagbitay sa cross, dili gayud nato matugkad ang hilabihang pag-antos, kasakitan nga bation sa usa ka inahan. Kay si kinsang inahan ang makagwanta pagtan-aw sa kasakit nga gisabugubang sa iyang anak. Hinuon, alang sa usa ka inahan, mas palabihon pa niya nga siya ang mag-antos kaysa pagsudong sa iyang anak nga mag-antos. Dili ba mauman kini ang atong kasinatian sa atong inahan? Busa, angay lang nga matisok diha sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ang hilabihang pagmahal sa atong inahan ug angay lang usab nga kita magmahal kanila. Isip mga ginikanan, nagpabilin ba kitang mahigugmaon ngadto sa atong mga anak? Isip mga anak, nagpabilin ba kitang matinahuron o maalagaron ngadto sa atong mga ginikanan? Babay, kini ang imong anak, kini ang imong inahan. Kini ang imong inahan. Gihatag ni Jesus ang iyang inahan ngadto sa batan-on ug gimahal niya pag-ayo nga si Juan. Kini nagpasabot nga sa katapusang gutlo ni Jesus didto sa krus, gihatag niya si Santa Maria, iyang inahan, ngari kanato. Isip inahan sa tanang sumusunod ni Kristo nga girepresentahan sa disipulo nga iyang gihigugma. Gipiyal ni Jesus si Maria ang iyang tinahod nga inahan, dili lamang sa iyang gipanggang tinun-an, kundili para kanatong tanan.
Siya nahimo usab nga atong inahan ug inahan sa tanang binunyagan tungod kay nahisakop man kita sa simbahan. Ang pagkainahan ni Maria makahuluganon ug nakahatag kadasig kanato sa pagpamalandong sa atong Ginoo, sa atong pagkadisipulo ni Kristo. Si Santa Maria may unang disipulo sa atong Ginoo. Ang pagkadisipulo sumala sa gipakita ni Santa Maria mao ang pagtuman sa ipabuhat sa iyang anak nga si Jesus. Mao kini ang iyang giingon ngadto sa mga sulugoon sa kasal sa Kana. Buhatan ninyo ang bisang unsay iyang isugo kaninyo. Kabahin sa maong sugo, mao ang pag-uban kaniya diha sa iyang misyon sa pagpangluwas. Karong tuiga, 2021, atol sa pagsaulog sa ika-500 nga tuig sa Kristyanismo sa Pilipinas, gihagit kita sa pagpamalandong sa atong misyon ngadto sa tanang kanasuran. Gigasahan kita aron mohatag. Gifted to give. Dako kaayo ang atong pagpasalamat sa Dios ug sa mga misyonero nga iyang gipadala aron madawat nato ang gasa sa pagtuo. Angay lang nga ang tagsa-tagsa kanato muila og makaamgo nga ang atong pagtuo gasa sa Dios apan kini usab tulubagon nga atong ipalambo ug ipaambit. Kay basin ang uban alang kanila igo na ang pagdawat lang sa pagtuo diha sa bunyag apan wala kini giamuma o gipatubo ngadto sa pagkahingkod. Kanus kita makaingon nga mitubo ang atong pagtuo ngadto sa pagkahingkod? Pipila sa mga paghulagway niini mao nga. Una, ang hingkod nga pagtuo mapadayag diha sa atong lawom nga kahibalo ug kasuod sa atong Ginoo. Pinaagi sa atong makanunayong pag-ampo, pagbasa, pagpamalandong, pagtuon o pagpuyo sa iyang pulong nga naa sa balaang kasulatan. Ikaduha, mapadayag usab kini diha sa atong pag-apil o pagtabang sa pagtukod o pagligon sa gagmayng simbahanong katilingban o bek. Kaya ang atong pagtuo, dili lang kini personal, kundili simbahanon usab. Ikatulo, ang hingkod nga pagtuo, mapadayag diha sa paghimo sa atong misyon, nga musaksi kang Kristo sa iyang kamutuoran, kaluoy, hustisya o kalinaw, diha sa atong pamilya, trabaho, opisina, negosyo o diha man sa kulturanhon, politikanhon o ekolohikanhong aspeto sa atong kinabuhi. Kay ang hingkod nga pagtuo magdala dili lang sa personal, simbahanong kabaguhan, kundili magdala usab kini sa katilingbanong kausaban. Mga muyo kita ngadto sa atong mahal nga inahan, Berhing Maria, nga tabangan kita niya, nga mutubo ug muhingkod ang atong pagtuo, isip mga disipulo ni Hesukristo, nga mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Dugang mapaambit sa iyang kasinatian, usa ka sa Christian Diocesan Ministry Head, a college student at San Isidro College, Mr. Benedict Angco Jr. Woman, behold thy son. Son,
behold thy mother. As I pondered and pondered upon this passage, I asked myself, ngano iyahaning giingon? Dili kong giunsa niya. I asked myself, unsa ka ang pasabot ni Jesus diha sa iyang pag-submit sa iyang inahan ngadto sa iyahang apostol? Did he submit his mother because he was afraid of what will happen to her after her death? Or was it because he was brave enough to accept the fact that he can no longer stay with her here on earth? Matawag ba ka nga talawan kung magbuhi ka? As I pondered and pondered, I realized that Jesus has already given me an answer to this question. Pinaagi sa usa ka kasinatian ako. October 8, 2019 was the day when I lost my mother. It was the painfully most memorable day in my life. Labaw na kay mamas boy ko, klaro mangguros lawas, at imanados inahan. No? Ako pang gakahinumduman hangtod karon ang senaryo sa iyahang last day uban namo. Humanakog adto sa eskwelahan para maghatod sa ako ang mga pag-umangkon, nibisita ko sa akong mama sa iyang kwarto. Kay para mangumusta kay, for the past weeks, wala ka nang nagsakit siya because of a gangrene in her left foot caused by diabetes. Pag-abot na ko sa iyang kwarto, giignan ko niya nga, gusto siya mugawas. Kami duwa sa akong ati, busa. Ako asyang gilukdo, kaya di naman siya katindog. After a while, na-notice sa akong magulang, nagalisod na siya ginhawa. Kalipungon na siya, ug nakuyapan. So we immediately took her to the hospital. Gidagan siya namo sa ospital, ug pag-abot namo, giignan mi sa doktor, na mangandam nami sa iyang pagpanaw. Di na niya makaya. Ikaw daw, ingnan og inana, na mawala ang imong inahan, ang imong dalangpan, hinagiban, taming og unsa pa na nimo sa imong kinabuhi. Ang tigbantay sa imuha, ang rason ngano inani ka kadako karon. Ang rason ngano naa ka diri simbahan. Ang rason ngano inani ka nga pagkatawo, ang usa sa nagtudlo sa imuha kung unsa ang dapat buhaton. Unsa kayong masinati? Para sa kuha, murag di lang nahuwa lang nahugno ang kalibutan, nawala gyud. Grabe kasakit, wag gyud ko nagdahom na muabot ang panahon na mutanaw ko sa akong mama nga nana siya ay taming sa kinabuhi. Na okay daw ta kung ang taming sa kinabuhi, 6 pa ka bulan, 7, 4. Kato, giignan lang mi, kung atakihon pa siya kas-a, di na siya matabang. Kung atakihon pa siya, di na gyud siya ma-resuscitate. Kato ang giingon sa mo sa doktor, mintras gabumba ko manually sa hangin na gina-intake sa akong mama. Kaya wa may makina ato nga time. Nabisag unsaon nimo gahilaka ka, di ka makahunong. Kaya na sa imong kamot ang kinabuhi sa imong inahan. Mura kog nabuang na unsa. And that was my feeling. That was what I felt. I felt as if I was placed literally on the place where Mama Mary was during the crucifixion of His Son. Si Mama Mary, nagtindog sa gilid sa cross, nihangad, iyahang nakitaan ng iyahang anak, gakahinay nagkamatay. Mintras ako,
nagtindog sa kilid sa katri diha sa ospital sa emergency room, gadungaw sa akong inahan, gatanaw mintras gakahinay-hinay na siya og matay. At a very young age, namatay akong mama. Ang kalahian ng guro namo ni Mama Mary, kay sa sugod padaan, iyahan ng gidawat ang mahitabo siyang anak. She already accepted his faith. Pero ako, giignan ako sa doktor, wag yun nako gidawat. Kay sakit. After asking us to prepare for the worst, the doctor proceeded in asking us this question: ipadayon pa ba o ipahulay na? Sa iyang pagpangutana, walay bisag usa namo nakatindog kay nakatingog kay nakahagulhol naming tanan. Should they continue in reviving her even though there was no more hope? Or should they just give up? Niabot ang panahon na I was the only one left capable in answering the question. Kaya akong mga magulang, ako ang kamanghuran sa upat. Ako mga magulang, nanghagulhol na, uban sa akong mga pagumangkon o sa akong amahan. So the answer and the decision was left to me. So sa akong paghuna-huna, para lang makatubag sa doktor, akong gihuna-huna sa akong kaugalingon, di yun dapat na mo isurrender si mama. Dili yun mi mutuo nga panahon na niya. Kay mabuhi palagi siya kung dili mi mubuhi. Kana kong pagtuo, mabuhi pa siya kung dili lang mi mubuhi. I didn't want to surrender because it hurts. In my mind, I was denying the truth because it hurts. Ang mga tawo kung gakasakitan, gapangitag pamaagi na mawala ang kasakit. Busa, di ba, gapamakakta, kay di na to gusto dawato ng kamatuuran o di na to gusto madunggan. So akong gibakakan ang akong kaugalingon. I didn't surrender because I was afraid of losing my mother. But then I realized that I was thinking selfishly. And I was not thinking of God's will. I was pushing for what we want, but not what He wants. Then, at that very moment, akong namduman ang usa sa pinaka-importante na gitudlo sa akong inahan sa mua. Kung mag-ampo ka, ayaw ampo nga matuman ang imong gusto. Kay dili na siya ampo. Imo nang gisugo ang Dios. Kung mag-ampo ka, iingon sa Dios ang imong gusto, pero ipatigbabaw gyud ang iyahang kabubuton, kay ang iyang plano maayo. God allows things to happen because He knows it is for the good. So bearing that in mind, katong nga mga pulong nag-iingon sa akong mama katong buhi pa siya. Bearing that in mind, na dapat na ko ipatigbabaw ang kabubuton sa Dios kaysa akua, kaysa uban. Bisag sakit dawaton, dapat ipatigbabaw ang iyahang will. Let your will be done, O Lord. Matod pa, mag-iingon mag-iinan nato ang makagagahom. So bearing that in mind, and after realizing what I should do, I said to the doctor, Doc, padayuni ninyo tabang si mama, padayuni mintras gapaningkamot pa siya. Pero kung dili na siya, dili na pod mi. Pero agaki ninyo siya hangtod sa iyang katapusang paglugot. The doctor understood what I said.
Nasabtan niya na akong giingon, kung kanus muhunong si mama, muhunong nami. Di na namo pugson. Kung kanang kabubuton sa Diyos, mao'y matuman. Kinsa man pud mi, para mo go against sa iingon o sa plano sa Diyos. Hinimo lang miniya. Og mapasalamaton gani ni kay iyahang gipahulam sa amo ang kini nga kinabuhi. O ang kinabuhi sa akong mama. So, the doctor went back to the emergency room and at exactly 2:36 p.m. October 8, 2019, my sister ran from the emergency room and shouted to us in a very shaky voice, "Nabugto na." After 6 hours of struggle, Mama finally drew her last breath. That experience, that time na namatay akong mama, I realized that you need to be brave in order to surrender and to let go. Ang pagtugyan, dili di ay lihok sa talawan, kundili binuhatan sa isog. Now, returning to the question, natalaw ba si Jesus? Busa iyan na lang gitugyan ng iyang inahan sa iyang apostol, kay nahadlok siya kung unsay mahitabo sa iyang inahan, human sa iyang kamatayon? O iyang gitugyan ng iyang inahan sa iyang apostol, kay iyahang nadawat o nakabaton siya kaisog na magdawat, na dili na siya makapag-uban sa iyang inahan dili sa kalibutan? For me, it was the latter. Iyahang gitugyan sa pag-amping sa iyang apostol, ang iyang inahan, kay nakabaton siya kaisog, na dawaton ang kamatuuran, na dili na siya makauban sa iya dini sa kalibutan. When he said, "Woman, behold thy son. Man, behold thy mother." He has once more proven his selflessness, and he had made manifest the fullness of his love. Bisag nagkalisod na siya sa kasakit, iya pagyong gihuna-huna ang iyang inahan. He continued to love even though he was already suffering. Sana all ganyan. Sana all parihas kang Lord, na bisag sa kasakit, gapadayon pa Japon og paghigugma. Na bisag galisod, gahuna-huna pa sa uban. Sana all mubuhi bisag lisod og sakit, kay iya pang gipatigbabaw ang kabubuton sa amahan ug ang kalinaw sa uban kaysa sa iyang kaugalingong kalipay. Tungod sa kamatayon sa akong mama, ug tungod sa panig-ingnan pod ni Lord diha sa iyang pagtugyan kang Mama Mary, sa iyang apostol, akong natun-an na we can show the greatness of our love when we let go. Atong mapakita ang unsa kadako ang atong paghigugma kung kabaluta mubuhi. Kung kabaluta o buhi sa sakto nga panahon. Because when we let go, we choose to do what is best and not what we want. When we let go, we choose to be painfully selfless rather than happily selfish. And there's no greater love than that. Gipakita na ni Lord. Mas dawat siya sa iyang kamatayon para sa ato kaysa dito siya sa kalangitan naglingkod sa iyang trono. Woman, behold thy son. Son, behold thy mother. The third
word that Jesus uttered in the cross is a testimony of how selfless love is. A testimony of how brave Jesus was while he hung on the cross. Magampo kita, palihog mangluhod ang tanan. Uban sa dakong pagsalig, magampo kita sa amahan. Kinsa mitugot nga si Birhen Maria, mulabaw sa tanang binuhat sa yuta. Amahan sa kaluoy, mapasalamaton kami kanimo, sa imong paghatag kanamo, kang Santa Maria, nga among inahan, ug sumbanan, pinaagi sa iyang pangaliya, hinloi ang among kasing-kasing. Imong gidasig si Santa Maria, nga magpatalinghog sa imong mga pulong, ug magmatinud-anon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa iyang pangaliya, hatagi kami sa gasa sa Espiritu Santo. Diha sa tiilan sa krus, imong gilig-on si Santa Maria, ug gipuno mo sa kalipay. Diha sa pagkabanhaw sa iyang anak, pinaagi sa iyang pangaliya, hupaya kami sa among mga kagulanan, ug lig-una ang among paglaom. Amumaha kami, ug lig-una ang among pagtuo, pinaagi sa imong pulong, og Eucharistia, aron nga kami mupili nga mupalambo sa among kinabuhi, sa pagtuo ug musaksi, ilabi na ngadto sa pinakaubos, mga nawala ug sa mga sinalikway. Nga unta among masunod ang panig-ingnan sa among inahan nga si Santa Maria, kansang oo kanimo o Dios, mihatag katumanan sa imong balaan nga kabubuton. Kini among giampo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
sa kanya. Sanggol sa kaniyang sinapupunan. Paano niya matataliktan? Ngunit kahit na malilimutan ng ina ang anak niyang dangal, hindi kita malilimutan. Kailan may di, kailan may di, kailan may di papabayaan. Ang ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Palihog, manindog ang tanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangitngit nga miluntad og 3 ka oras. Ug sa pagkalas 3, mituwaw si Jesus. Eli, Eli, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Palihog manglingkod ang tanan. Pamalandong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Atong mahinumduman nga didto pa si Jesus sa harden sa Getsemani, gibati na niya ang hilabihang kasakitan. Ug gani, samtang nagampo siya, nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Ug may anghel nga mitungha gikan sa langit, ug milig-on kaniya. Apan karon, diha sa labihan niyang pag-anto sa krus, walay anghel nga mitungha, ug ang amahan ingon sa mibiya kaniya. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Mga pulong ni Jesus nga nagpadayag sa iyang tinuod nga pagkatawhanon. Usa ka pagtuwaw nga ingon nga siya gitalikdan sa amahan. Apan labaw sa tanan. Usa kini kapagtuwaw sa pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Matud pa nga dihang bation sa usa ka tawo nga wala gayud siya'y mahimo. Ang iya lamang mahimo mao ang pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios. Ug diha sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios, iyang mabati ang dakong gugma sa Dios nga maoy nagahatag sa pag-alim ug pag-ayo. Unsa ba ang kahulugan sa pag-antos ni Jesus sa krus alang kanato? Dili ba daghan higayon sa atong kinabuhi nga kita usab nakasinati sa tumang pag-antos og kasakitan? Unya,
kita makapangutana. Diyos ko, asa ka na? Nganong nahitabo kini kanako? Nganong ikaw walay tubag karon? Ayaw ako pasagdi. Hatagi ako sa kalig-on ug kusog. Apan sa kinahiladman ni maong mga pulong, naa ang pagpadayag sa pagtuo. Atong pagsalig sa Dios. Kinsay sa kanunay moingon kanato, ayaw kahadlok. Atong mahinumduman nga usa kahigayon ang mga tinunan ni Jesus nakasinati sa krisis sa nga kahimtang kanusa ilang naamguhan ang kahuyang sa ilang pagtuo. Usa ka adlaw ni ana misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinunan ug miingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. Busa migikan sila. Samtang laggawig sila, natulog si Jesus. Unya, mihuros ang usa ka kusog nga unos, og nasabwan ang sakayan, og namiligro sila pag-ayo. Unya, nanuol kang Jesus ang mga tinunan, og gipukaw siya, og giingnan. Magtutudlo, magtutudlo, hapit na kita malunod. Mibangon si Jesus, o gipahunong niya ang hangin, ang nagpungasi nga mga balod. Mirurang og mibanon ang dakong kalinaw. Og mingon siya sa mga, hay na ba ang inyong pagsalig? Apan natingala sila, og nalisang, og nag-ingnanay. Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin, og ang mga balod, og nihunong sila. Gikinahanglan nga masinati sa mga tinunan ang kusog nga hangin, og dakong mga balod, aron ilang masabtan ang gahom ni Jesus. Kita usab, dunay mga unos, dagkong mga balod, nga nialtubang sa atong kinabuhi, gani duyog kita sa tibok kalibutan, nga nakasinati sa dakong krisis, ang gidulot sa pandemya sa COVID-19, nga nakahasol pag-ayo kanato, og mikalas sa daghang mga kinabuhi. Kasagaran, atubangan sa dakong unos o kasakitan, bation nato ang kahadlok, apan ning maong kahimtang, dihang musangpit kita sa Dios, anaa siya aron pagluwas kanato. Dili nato malimitahan ang iyang mga pamaagi sa pagtubag, sa atong panginahanglan, kay siya atumang magbubuhat, o mahigugmaong amahan. Ligon ang atong pagsalig ngadto sa atong Ginoo, kay walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa gugma ni Jesus. Siya kansang kasakitan, kamatayon ug pagkabanhaw, mao ang naghatag sa atong hingpit nga kaluwasan. Diha sa atong mga pag-antos, kung kini atong isumpay ngadto sa mga pag-antos ni Jesus, kini makahuluganon kaayo. Himuon ta nga si Jesus, atong Ginoo, modelo sa atong pag-atubang sa pag-antos. Amahan ko, kung mahimo, kuha kanako kining kupa, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kundili ang imo. Kuningon, sa walay ihatag sa Dios ang atong gipangayo. Magampo kita, uban kang Jesus. Amahan ko, kung imo gayong ipainom kanako kining kupa, matuman ang imong pagbuot.
Kining kasinatian sa pag-antos atong nasinati usab diha mismo sa atong pamilya, BSS, parokya o sosyedad. Apan kining maong pag-antos, dili lang tungod kay gusto kitang mag-antos, kundili pag-antos gumikan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kini pagtuwaw ni Jesus uban usab sa mga anaa sa kakabus o kawadon. Nahibalo kita nga daghan kanato ang nag-antos gumikan sa kapitos o kakabus. Itugya na lang ba nato kini maong kahimtang ngadto sa Dios ug wala kitay buhaton? Dili ba kita mag-ampo nga hatagan kita sa Ginoo sa kaalam o kalig-on nga makalingkawas gikan sa kawadon o kakabus? Kay isip mga anak sa Dios, iyang kabubuton nga kita mabuhi o magkinabuhi nga naay kalidad ang kinabuhi. Busa diha sa atong pag-antos, anaa gikinahanglan gihapon ang pagtuki. Pag timbang-timbang o pamalandong, kay basin sa maong kahimtang nag-antos kita, tungod ra sa atong dili maayong kinaiya o bisyo, o ingon man tungod sa kahakog o hiwi nga istruktura o sistema sa katilingban. Ning maong kahimtang, gikinahanglan ang paglihok alang sa pagbag-o, personal o katilingbanon. Mapasalamaton kita nga diha sa atong sosyedad ana ang panglantaw sa paglambo sa kalidad sa kinabuhi, pinaagi sa pagtinabangay, pinaagi sa kooperatiba. Dakong grasya nga dinhi sa Diocese sa Malaybalay, natukod ang San Isidro Labrador Diocesan Multipurpose Cooperative o SELDIMCO niadtong Desembre 4, 2014. Kini mao ang nagdumala sa programa Moapil Ko kay Makatabang Ko. Ang Moapil Ko kay Makatabang Ko nagtumong sa pagbalik sa kadasig sa katawhan diha sa gagmayng mga hutong niini, diha sa basic ecclesial communities. Usa sa programa aron pag-asdang sa kakabus ug aron puy-an ang Kristohanong pagtinabangay, isip imahin sa kahiusahan. Programa nga naggagahom sa katawhan aron mamahimong manggihatagon o makiangayon sa katilingban. Programa nga magpatuman sa panglantaw sa ikaduhang Konselyo Plenaryo sa Pilipinas o PCP2, isip simbahan sa kabus. Usa ka simbahan diin walay kabus gayud kaayo, nga walay ikahatag, ug walay adunahan gyud kaayo, nga dili na manginahanglan sa tabang sa uban. Isip mga magtutuo, ang diwa sa pagtinabangay, usa ka bunga sa atong pagtuo, nga di lang personal, kundili katilingbanon usab. Busa, magampo kita, ug aktibo nga motabang, nga mapalambo gayud nato ang pag-inambitay, ug hiusang paglihok nga makagamot sa atong pag-ila, nga ang pagtuo patay kung walay binuhatan. Isip pagpalawom sa ikaupat nga pulong, our next sharer is a nurse and clinical instructor at Central Mindanao University.
a mother of 4 children and a resident of Barangay 6, Malaybalay City, Bukidnon, Miss Ellen Gay Intong. May hapon sa tanan. I am the wife of a lawyer who was recently slain. The untimely death of my husband made me question the ability and power of God. When I saw my husband's body lifeless on the emergency table, I asked God, "Why, God? Why did you allow it to happen? Why did you desert him? Nganong wala nimo siya giprotektahan? Unsa among sala nga nahimo sa imo? Isara jud ang akong giampo sa imo nga mag-uban mi hangtod kami matigulang uban sa among mahimong apo." The passing of my husband left an unfathomable pain that created a deep hole in my heart. I have nothing to do but to immerse myself in grief. I don't want to move forward because for me it is really unimaginable. Who can live like this? Life seems so empty, meaningless. I felt hollow and lost. Where can I find hope in my life? Everywhere I look, I am reminded of what used to be. Not a day goes by that I don't ponder the life and love and the memories of my husband. I wish I could run away from myself. I don't really like who I was then. The weight of carrying around the heavy heart is crippling. I was lost, very lost. I wake up and close my eyes with tears in my eyes and in my heart. While it is true that I questioned God why He allowed all this to happen, I never stopped praying and kneeling on my knees to talk to Him. Days and nights were filled with desperate cries and collecting cups of tears. The bucket full of tears gathered was the total of my questions. Ngano jud, Lord? One of my friends told me, do not question God, but instead try reading the words of God. Somehow you will find your answer. I woke up one morning, angry and devastated, feeling like nothing matters anymore. I opened the book entitled Our Daily Bread, where the message said, "Mortals elaborate plans, but God has the last words." The message made clear saying that even though we plan our course, but the Lord establishes our steps. We may have our plans, what's supposed to happen, but sometimes God has another plan for us. We make our plans, sometimes we forgot to ask God, what are His plans are for us? After I read the passage, I cried deeply, asking for forgiveness to God, telling Him, I have no right to question you. You are my God. You made me and you have plans for me.
That day, I surrendered everything to Him. My sufferings, my hopelessness, my pain, my future, and the future of my children. I almost gave up, but I embraced God who has been waiting for me. I realized more deeply that God is my refuge and my strength, an ever-present help in times of trouble and misery. I held all the sufferings in my heart, together with the Lord who suffered for me on the cross. I ask Him with humility and perseverance to give grace and mercy for my strength. I ultimately ask Him, God, you suffered with me. What is your plan for me? I accepted the delays of His answers, and I'm willing to wait full of hope. I trusted God even when I do not know and understand His plan. I also believe that God's plan is always what is best for us. Until that day, even in the midst of my grief, I allowed myself to be the inspiration of my faith. I used my tears falling from my eyes to thank God for holding me as I waited for healing. Through my pain, I lit a candle, reciting the Holy Rosary and the Chaplet of the Divine Mercy. Through my loneliness and longing for my husband, I attended and listened to the Holy Eucharist. I have never prayed more intimately before and never asked more intimately to God the way I am now. Even the angels and the saints are made known to me now, asking for their intercessions in my prayers. I know God more than I have known Him before. In silence, God listens and does something great for you. He is with you and He knows your prayers before you ever recite it. No one understands your sentiments except God. My prayers inspired me every day to go on with my life. All the things that happened to me, it tested my faith, but I got through it. My faith sustained me and allowed me to stand here in front of you. I entrusted everything to God. Perhaps the pain and the loneliness are still in my heart. I know my God will slowly alleviate this and wipe away my tears. I know that my God will never abandon me nor forsake me. I am a testimony of the unfailing love of God for us. Now, learn to trust, and everything will fall into its place. Amen. Magampo kita, palihog mangluhod ang tanan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako. Nagpakitabang ako kanimo, apan hangtod karon, wala mo ako tabangi. O Diyos ko, adlaw o gabi gisangpit ko ikaw, apan wala mo ako tubaga. Busa wala ako magmalinawon.
Apan balaan ka o gidayeg sa Israel. Ang among mga katigulangan nagsalig kanimo o gilawas mo sila. Misangpit sila kanimo ug sa kadaot nakalikay sila. Misalig sila kanimo ug wala mo sila kawanga. Ikaw ang nagpakatao kanako ug sukad pa sa akong pagkabata gibantayan mo na ako. Sukad ako matawo, nagsalig ako kanimo. Sukad ako mahimugso, ikaw ang akong Dios. Ayaw ako biyae, kay duol na ang kasamok, ug walay laing makatabang kanako. Ginoo, ayaw intawon ako biyae. Tabangi dayon ako, manluluwas ko. Sultihan ko ang akong katawhan sa imong nahimo. Daygon ko ikaw diha sa imong panagtigon. Dayga siya kamong mga sulugoon sa Ginoo. Pasidunggi siya mga kaliwat ni Jacob. Simbaha siya katawhan sa Israel. Wala niya pasagdi ang pag-antos sa mga kabos. Ni gibiyaan niya sila, gitubag niya ang ilang pagpakitabang. Diha sa tigom sa tanan, daygon ko ikaw tungod sa nabuhat mo. At tubangan sa tanan mong alagad, ihalad ko ang mga halad, sinunog nga akong gisaad. Makakaon ang mga kabos, kutob sa ilang gusto. Ug ang mga muduol sa Ginoo, magdayeg kaniya. Mabulahan unta sila, hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Umiyak sa mundong pabago-bago, pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka, kung magalit man ang alon ng panahon, sabay tayo kung wala ka na maintindihan, kung wala ka na makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Huwag ka na umiyak, mahaba man ang araw,
Uuwi ka sa yakap ko at wag mo na damdamin kung wala ka na sa iyong tabi. Iiwan ko ang puso ko sa'yo. At kung pakiramdam mo'y wala ka nang kakampi, isipin mong ako, dahil ang puso at isip ko'y nasa inyong tabi. Kung wala ka na maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Kumapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Hindi kita bababayaan, hindi kita bababayaan. Huwag ka nang umiyak. Ang ikalimang pulong. Giuhaw ako, palihog manindog ang tanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Human niini nasayod si Jesus nga tapos na ang tanan ug miingon siya sumala sa kasulatan, giuhaw ako, palihog manglingkod. Pamalandong, giuhaw ako. Ang ikalima nga pulong ni Jesus, mao lamang ang iyang tawhanong paglitok sa iyang lawas nung pag-antos. Niining higayon na, nagkurog na si Jesus. Ang iyang samad nga iyang nadawat, sadyang siya gibunal-bunalan. Ang pagpurong-purong kaniya og mga tunok. Ang mga dugo nga miagas, gikan sa iyang lawas sulod sa 3 ka oras, niya nga paglakaw sa syudad sa Jerusalem. Og sa paglansang niya sa krus, mao ang iyang natagamtaman. Tungod sa kasakit sa lawas nga iyang gibati, samtang anaa siya gilansang sa krus. Nagkinahanglan siya og mainom, aron kini mahupay. Busa nangayo siya og tubig. Pero tubig baka gayud ang iyang gikinahanglan.
Samtang si Jesus nagtanaw sa mga tao nga nagsaksi sa silot nga iyang giatubang, nakita niya ang daghang hulagway sa katawhan nga masukanon, dunay nalipay, dunay nahadlok, naghilak og diskontinto. Bisan kadtong mga tao nga wala diha, nakita gihapon ni Jesus ang ilang hulagway. Og samtang nagtan-aw si Jesus sa katawhan nga adunay lain-laing hulagway o gibati, iyang gibati ang kahawang, ang kauhaw sa gugma nga iyang gipaabot gikan niining mga tao. Oo, giuhaw si Jesus sa gugma. Giuhaw siya sa gugma gikan natong tanan nga wala na tinuuray mahigugma kaniya. Tungod kay ania kanato ang laing mga gugma sa bahandi, kaharuhay o gahom nga maoy nakapahilayo kanato sa Dios. Ang gibati nga kauhaw ni Jesus diha sa krus labaw pa sa tawhanong kauhaw. Usa kadto ka kauhaw alang sa kalag nga iyang pagaluwason. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, sa unang higayon, naghisgot sa kauhaw sa panahon nga nagtagbo si Jesus ug ang babayeng Samaritanhon diha sa Atabay. Human sa pagpangayo sa mainom, mitubag si Jesus sa babay. Ang sibisan kinsa nga muinom niining maong tubig, uhawon pag-usab. Apan kadtong muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na uhawon. Kayang tubig nga akong ihatag diha kaniya, ang tuburan nga muhatag og buhing tubig, kinabuhing walay katapusan. Kini ang nagkahulugan nga adunay mas labaw pa kaysa tawhanong kauhaw. Giuhaw si Jesus sa espirituhanong kauhaw. Giuhaw ako. Sa atong panahon karon, makapamalandong usab kita nga si Jesus giuhaw sa kamatuoran, kay siya man mismo ang kamatuoran. Apan sa atong sosyedad, naana ang mga bakak o mga fake news. Sa mensahe ni Most Reverend Sopronio A. Bancod, SSSDD, Chairman sa Episcopal Mission for the Biblical Apostolate, niadtong kasaulugan sa bulan sa Biblia sa Enero 2019, siya namahayag. Ang natural nga pangandoy sa tao alang sa kamatuuran o kaayuhan maoy nagdala sa kalibutanon nga magtinguha alang sa dugang kahibalo o kalampusan diha sa sosyedad. Ang paspas nga pag-uswag sa modernong teknolohiya nagsumikad sa kauhaw sa tao alang sa kahibalo o pagdiskubre. Si Santo Papa Juan Pablo II namahayag nga ang tao walay pagkakapoy mangita sa kamatuuran kay kini ana-ana kabahin sa iyang pagkasiya, isip anak sa Dios. Makapasubo nga kining pangandoy sa tao alang sa kamatuuran naa gihagit sa daghang matang sa fake news. Kung sa dili tinuod nga mga balita, mga makalingla nga mga kasayuran ug mga bakak diha sa lain-laing aspito apan hilabi na diha sa social media.
Anaa karon ang dakong hagit alang kanatong tanan nga mas magmabinantayon sa pagsusi o pagtimbang-timbang unsa ang tiunay nga kamatuuran diha sa atong mga pulong o binuhatan. Ang sulat nga pulong sa Dios makahatag gayud kanato sa tabang aron ang matag tawo makabuntog sa tanang matang sa kasaypanan nga nahimo ng gituuhan na sa mga sosyedad. Si San Pablo miingon, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kinialang sa pagtudlo sa kamatuuran, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo o maandam sa tanang maayong buhat. Isip mga Kristiyanos, kinahanglan kita sa kanunay musalig ug mudapig sa kamatuuran nga gipadayag sa Dios alang kanato diha sa balaang kasulatan. Pinaagi sa pagbasa sa Biblia adlaw-adlaw ang tao na nalipod sa iyang kaugalingon batok sa pag-atake sa mga paglimbong ug bakak nga anaa sulod sa sosyedad. Ang pulong sa Ginoo sa Dios magdasig sa mga lalaki ug mga babayi aron pagtukod sa mga relasyon nga anaa nagsumikad sa katarong ug hustisya ug magsaksi sa dakong bili diha sa mga mata sa Dios alang sa matag lihok, alang sa pagmugna sa mas matarong ug mas angay puy-an nga kalibutan. Sa katapusan, ang atong pagpangita sa kamatuuran nagpadayag sa atong mga lihok aron pagtukod sa tiunay nga relasyon uban kang Hesukristo, ang nagpakataw nga pulong sa Dios. Siya ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Taliwala sa kasaba sa mga fake news, siya magdala kanato ngadto sa dalan sa makahupay nga kahilom. Bisan pa sa kangit-ngit sa pagpanglimbong, siya nagadala sa sulo sa kamatuuran nga magdanag sa atong pagpanaw. Batok sa lingla sa bakak diha sa atong syudad. Siya nagdapit kanato sa paggakos sa kaanindot sa kinabuhi. Diha sa pagkahibalo nga si Jesus magdala kanato ngadto sa pagkaplag sa tiunay nga kamatuuran. Kita gihagit nga maminaw kaniya kay siya man ang pinalangga nga anak sa amahan. Our fifth sharer is a Sumascan missionary sister and a faculty member of St. Jerome Emiliani Institute, Molino, Bacoor, Cavite. Sister Farah May Cantila, MHJE. Giuhaw ako. Mao kini ang ikalimang pulong ni Jesus sa krus. Unsa ang atong gikauhawan? Nganong giuhaw man kita? Mga pangutana nga kanatong mga tawhanon dako kaayo og importansya alang kanato. Aron mas atong masabtan kung unsa ang sinugdan sa atong mga kagulanan ug mga kinahanglanon.
Sa atong pagkatawhanon, daghang higayon nga kita nibati ug kauhaw. Apan unsa man ang atong gikauhawan? Kauhaw ba sa material nga butang dinhi sa kalibutan? Kauhaw sa kalinaw, hustisya, pagsinabtanay, o kauhaw sa gugma? Ang kauhaw simple kaayo nga pulong. Apan, kung kini alang kanato, dili kini basta matugkad sa atong salabutan. Giuhaw ako. Kung kini sa mga bata, ang kining pulonga simple kaayo. Kay nasayod sila kung unsa ang ilang gikinahanglan. Giuhaw ako, pero alang kanato nga giuhaw sa espirituhanon, kini nga kauhaw dili basta nato matugkad. Ang pagkauhaw susama kini sa kauhaw o kakulangon nga gibati sa atong kasing-kasing. Lisod tugkaron o pagasabton nga bisan anaa kanimo o kanato ang tanan, anaa pagihapon ang gibati nga kakulangon. Tuod man, kami nga pamilya dili gid kami sapian. Apan gigasahan ko og mga maayo og mahigugmaon nga ginikanan, mga igsuon ug mga higala. Among kinabuhi simple lang, apan malipayon. Dayon napaghihapon akong gibati nga, Lord, nganong naapamanggihapon ning kakulangon, unsa man gid ang imong gusto alang kanako? Nganong dili man gid nako makita ang unsang gipakuan nimo sa kuha? Nga tuod man maayo na ang among pamilya. Kung gugma ang kuanon, nabati nako ang paghigugma sa akong ginikanan. Usa ka adlaw ni ana misimba ako kauban ang akong mga barkada. Ug diha nitandog ko sa maong passage. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kini nga mga sultihon, dako kaayo og epekto alang kanako. Mingon ko sa akong kaugalingon, Ginoo, wala na ko'y laing pangayoon pa kundi tuguti ko sa pagserbisyo kanimo. Apan di kani nahimong sayon, wala man misugot dayon ang akong inahan. Mingon siya kanako, ug magtuman kuno ko sa akong gusto, kalimtan daw nako nga na ako'y inahan. Kini nga pulo nga dako pud og epekto alang kanako kay tungod sa nangita ko og kapunuan sa ako ang kakulangon. Kasi nakita na nako sa gawas nga okay naman, wala ko'y problema sa relasyon, sa akong ginikanan, nganong dili man. So ang nagka-decide ko nga, mutry ko nga musulod sa inani nga kinabuhi. Tuod man, sa pagkadungog na ako, sa giingon sa akong inahan, nasubok kaayo ko. O akong giset aside nga, kanay nga plano. So parang nasakitan kay ko, pero sige lang, padayon lang gihapon ko, kay dili sad ko gusto magtuman, kay ang akong inahan, apod siya sakit sa kasing-kasing. So, set aside na lang gid na nako. Kay nasayod man ko nga kato nga iyang gisulti kay tungod lang pud to sa kabalaka nga malayo ko sa iyaha. Tungod kay inana lagi ang iyang sitwasyon, so gisit aside na ako ang akong bukasyon ug nag-ampo na pud ko pag-usab sa Ginoo. Nangayo na pud ko sa iyang giya nga tagaan ko niya og kadasig sa pag-eskwela nga makita pud nako ang importansya sa akong sa edukasyon. Ang lain sa among o ang kalainan sa motrabaho ka nga walay nahuman nga kurso og sa mo trabaho ka nga naay nahuman. So para kini nga ako nabitaw ko kanang pursige nga mo eskwela puhon yung inana nga desisyon. So na ako sa discernment ato nga panahon. So 2007 tuod man ang giya sa Ginoo miuban kanako. Gipa-experience niya, nagtrabaho ko, makadawat og sweldo,
nakita na ako nga maayo gihapon ang akong kahimtang. Pero ngano sa likod ni ana, nibati gihapon ko sa maong kauhaw. Kauhaw nga di na ako masabtan og nibalik na pod sa akong hunahuna katong nadungog na ako sa misa. Tuod man, human na gipa-experience sa Ginoo tanan sa akong gipangayo, wala gihapon na wala kanako ang desire nga mosulod niining kanibuhi. Og diha siya na mihimo na mismo og pamaagi. 2008 April, ang akong mama nitawag sa ako para mauli ko og para dili ko mabala kami ingon siya kanako, okay, tugutan ta na ka nga musulod, pero dili ko musugot nga malayo ka sa kuha. Sige, naa sa Kabanglasan, sige, naa didto, na Madrid didto, kung gusto jud ka, sige, sulay didto. Tuod man ni sulod ko, pagkadungog na ko ato, nalipay ko. Apan ana po'y hindrance, kumbaga, kasi na ako sa Davao ani nga mga panahona. So dili ko basta makauli, kay tungod kay naapog ko'y trabaho. So nani, pero kay tungod ang Ginoo na, ang nihimo og pamaagi. So ang nahitabo ni ini, nabalitaan pud namo nga ang akong mama pud ato nga panahona di ay na ospital. Na ospital siya kay nagkuha na pud ang iyang sa iyang heart. So nabalaka ko ato nga panahona tungod sa kahimtang sa akong inahan. Pero kanunay ko nga nagampo nga unta dili delikado ang iyang kahimtang. Ug pag-abot nako sa ospital gipangita nako siya. Nangutan ako sa guard, asa man din akong inahan? Nganong wala man diri sa iyang higdaanan? So nagpati ang guard na balaka pod. Kay di ay ni gawas ang akong mama nagukay-ukay didto sa gawas. So perting kulbaa sa kuan, so naaraman di adto. So yung parang gipaghihimo sa Ginoo nga pamaagi para lang makauli ko mutong balita nga inani ang sitwasyon sa akong mama, kinahanglan ko muuli. So muto gitugtan pug ko ato sa ako ang gipuy-an. So mutong kung ang Ginoo gid ay mohimo og paagi, daghan kaay siyang mahimo og walay imposible alang kaniya. So nakita nako to pag-uli namo, nagsulod dayon ko sa Sumaskan Sister dito sa Kabanglasan. So dito nako nakita, first day pa lang nako. Dito na nako nakita nga diri mao kini ang tambal sa kauhaw nga akong gipangita. Nakita nako ang satisfaction sa akong kinabuhi nga mao kini ang gihatag sa Ginoo kanako para ma-fulfill niya ang mga kakulangon nga akong gibati. So bisan sa kadaghang babag nga akong giagian, mga pagsulay o kasakit, apan wala na kinibili kanako tungod na sayod ko nga siya ang tuburan sa tanan. Kamong mga namati karon, labi na ang mga batanon, nasayod ko nga ang inyong kinabuhi karon, aduna pud mo'y kauhaw nga gibati. Hinaot nga dili kita masayop sa pagpili sa tubig nga atong pagaimnon. Kay ang kalibutan karon daghan kaayog itanyag nato nga kuno mohatag kanato og kalipay o satisfaction. Tungod sa kauhaw sa pagsinabtanay, gugma, daghang pamilya ang naguba, mga anak na hisukamod sa kadautan, mga anak nga giuhaw sa gugma sa ginikanan, nahisalaag sa pagpangita niini, ngano man, kay nagtuo man sila nga ang droga, bisyo, ug uban pang daotang binuhatan makahatag kanila og kalipay. Apan nagdala noon kini kanila sa kadautan, dili droga ang makahupay sa atong kauhaw. Dili kasikat, ubahandi, ug lain pa, o mga kalibutanong butang ang makatambal sa atong kauhaw. Mga ginikanan, higala og mga kaigsuunan, huna-hunaon nato, isa lang ang buhing tubig nga way katapusan, mao si Jesus. Mao dili gyud kita mo palayo kaniya unsa man ang mga kasakit nga atong naagian. Sa Ginoo walay imposible. Kay siya man ang Ginoo karon ug sa katapusan. Atong paghinumduman nga ang pulong sa Ginoo mao ang buhing tubig
hangtod sa kahangturan. Salamat Ginoo sa paghupay sa among kauhaw. Amen. Magampo kita, palihog mangluhod ang tanan. Ibutang ta ang atong kaugalingon, diha sa atubangan ni Jesus, kinsa mao ang katagbawan sa atong mga kauhaw, ug sa hinay-hinay, batbato nato kining musunod nga mga litania, nga nagpadayag sa dakong kauhaw, nga niya sulod sa atong kasing-kasing o galamhan. Ingon man sa mga kauhaw sa atong katilingban. Sa matag pag-ampo ang atong tubag, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. Sa imong lawas ug dugo, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa imong buhing tubig, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa gugma ug kaluoy, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa kalinaw ug hustisya, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa pagkig-uli sa mga kanasuran, panimalay ug sa tagsa-tagsa, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa simbahan nga mahimo kining simbahan sa kabus, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga BSCs nga mahimo kining tigpalihok sa kahiusahan, partisipasyon ug misyon, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa tinuod nga pagserbisyo sa mga anaa sa kagamhanan ug pagsumpo sa mga kahiwian ug korupsyon, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga kabus ug timawa nga murag dili na makahawas sa ilang hilabihang kawadon, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga adik sa droga ug sa mga naulipon sa ilimnon, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga nangamatay gumikan sa kampanya batok sa droga ug sa extrajudicial killing, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga himalatyon sa cancer, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga tigulang nga gipasagda na lamang, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga batan-on nga naulipon sa dili responsable nga paggamit sa social media, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa maayong trabaho, himsog nga panglawas ug maayong edukasyon sa hustong pagkaon ug pag-angay niini, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga nangawala, sa mga biktima sa child trafficking, sa gubat ug sa tanang nailalom sa pangagamhanang diktadorya ug sa walay kagawasan, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga gipahimuslan, gipanamas-tamasan, gilupig, gisakit o gipatay tungod sa ilang pagtuo, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga magarbuhon ug mapahitason, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa tibuok kabuhatan, kinaiyahan nga giabusahan ug kulang sa pag-atiman nga miresulta sa climate change, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga walay pagpakabana, pagtagad, paghigugma ug kaluoy sa uban, labi na ngadto sa labing ubos namong kaigsuonan, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga health workers, kinsa nagserbisyo ngadto sa mga masakiton, uban ang katakos, duniugan ang gugma ug kaluoy, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga nag-antos tungod sa COVID-19, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. sa mga nangamatay gumikan sa COVID-19, ubang mga sakit, aksidente, gubat ug inhustisya, Jesus, tagbawa ang akong kauhaw. himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.
sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong panay nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas, aking kamay magagala na awit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga umawi akong buong galaw. Aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo, kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galak yaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga umawi, umawi, umawi ako. May galaw. Ang ikaunom nga pulong natapos na. Palihog manindog. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlob silag ispungha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Palihog lingkod. Natapos na. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Unsa bay gitapos ni Jesus nga buhat nga miingon man siya natapos na? Ang Ebanghelyo ni San Lucas
nagaingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta ug pagpagawas sa mga dinaog-daog. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa amahan sa iyang pagpadala kanako. Usa ka sugo sa amahan ang iyang gituman, ug aron matuman ang giingon sa mga propeta nga maubot ang usa ka manluluwas diha sa katawhan, mao kini ang katumanan sa gisaad nga kaluwasan. Si Jesus nagpakatao, nagmasinugtanon, nagtudlo, naghatag kadaugan sa katawhan nga ang pinakatumong mao ang pagwagtang sa sala sa kalibutan. Natapos na ang misyon ni Jesus, namatay na siya sa krus. Apan nasayod kita nga wala man siya nagpabilin sa lubnganan. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, unya gipadala ang Espiritu Santo o gitukod niya ang simbahan aron magpadayon sa iyang misyon sa kaluwasan. Hangtod sa pagbalik niya nganhi sa kalibutan nga mahimayaon, diin maanaa na ang bagong yuta o bagong langit. Ako, ikaw, kita, uban sa Santo Papa, uban sa mga obispo, uban sa mga kaparian ug mga reliyoso, ug uban sa tanang binunyagan, mao ang simbahan, ang lawas ni Kristo. Sama kang Jesus nga mao ang pangulo sa simbahan, puy-an ta ang kinabuhi nga adunay tumong. Kinabuhi nga adunay panglantaw sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Sama kang Jesus, anda mutuman sa misyon nga gitugyan kaniya sa Amahan. Karong tuiga, tuig 2021, ang tibok simbahan sa Pilipinas migahin niining isip tuig sa misyon, Missio ad Gentes, ang misyon ngadto sa tanang kanasuran. Ang atong mga kaobispuhan sa ilang sulat pastoral ning tuig sa misyon ubos sa titulo ang pagkahimong misyonero nga disipulo ni Jesus. Pipila sa pamahayag niini nagaingon, ang simbahan sa tibok Pilipinas nagmaya sa paglusad sa 500 ka mga tuig sa Kristyanismo sa atong pinangga nga yutang na tawhan. 5 ka siglo kanhi nadawat nato ang mabulukong gasa sa Kristohanong pagtuo. Ang ngailang nga diha sa atong kasing-kasing muawas ang kalipay ug pasalamat ngano nga sa tanang mga nasod ug katawhan sa Isya, ang Pilipinas mao ang gapili sa Dios nga mahimong una nga mudawat nining maong bililhong gasa. Ang klarong tubag mao kini, gumikan sa dili mahubsan ug nagaawas-awas nga paghigugma sa Dios. Ang Kristohanong pagtuo miabot sa atong nasod gumikan sa dedikasyon og mga sakripisyo sa libuan ka mga lalaki og mga babae nga mga misyonero gikan sa lain-laing bahin sa kalibutan. Kining maong gasa sa pagtuo gidawat o gipaambit ngadto sa uban. Mao kini ang tema nga gipili sa simbahan ning tuiga, ang tanang Kristiyanos gigasahan aron muhatag. Kining pagkagigasahan mao'y nagtasig sa mga manggihatagong misyonero sa daghang mga katuigan. Kini usab unta mao ang magpainit sa atong mga kasing-kasing karon
aron nga mohimo sa atong misyon dinhi sa atong nasod ug ngadto sa ubang mga nasod. Sa pagkatinuod, kini kabahin sa mando alang sa pagmisyon nga gihatag ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa paghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Magampo kita alang sa pagkabag-o diha sa misyon sa atong simbahan, dinhi sa sulod ug ngadto sa gawas karon ug hangtod sa umaabot nga mga katuigan. Ang atong mahal na Santo Papa Francisco, kinsa mibisita kanato niadtong tuig 2015, naghatag dakong importansya sa pagkabag-o sa simbahan diha sa misyon. Makakuha kita sa inspirasyon diha sa iyang apostolikanong sulat Evangelii Gaudium. Nanawagan siya nga gikinahanglan nato ang nagasangyaw nga simbahan nga mogawas sa iyang kaugalingon. Dili usa ka simbahan nga nagtagad lang sa kaugalingon, dili lang nagapuyo diha sa kaugalingon, dili lang ngadto sa kaugalingon ug dili lang alang sa kaugalingon. Ang Santo Papa nagkanayon, ako nagdamgo alang sa misyonaryo nga pagpili. Mao kini ang misyonaryong tinguha nga makahatag kabag-uhan sa tanan aron ang mga naandang pamaagi, kustumbre sa simbahan, pamaagi sa paghimo sa mga buluhaton, paghanay sa panahon o kalihukan, pinulungan og mga istruktura, mahimong magamit alang sa pagsangyaw ngadto sa karong kalibutan kaysa alang sa kaugalingong preserbasyon. Ang tanang pagbag-o diha sa simbahan kinahanglan magatumong alang sa misyon. Alang kanato dinhi sa Diocese sa Malaybalay, mapasalamaton kita nga sa atong pagsaulog sa atong balawanong hubilyo niadtong tuig 2019 ngadto sa tuig 2020 nga pinaagi sa pagdumala sa atong obispo ug mga kaprian, inabagan sa mga Redemptorist Itinerant Mission Team, mao'y gitutukan ang pagbuhat sa misyon diha sa tanang mga parokya. Ang maong pagmisyon nakapukaw ug nakapalig-on sa misyonaryong pagtuo natong mga Katoliko ug dako kayo kining natabang sa pag-umol sa atong mga laygong lumilihok nga nagpakabana og mosinati sa misyon uban sa katawhan. Sa ingon ang misyonaryong pagtuo na sinati og napuy-an ug angay lang nga kini magpadayon og ipadayon diha sa atong mga parokya nga pagadumalahon na sa mga lokal o parish team. Nasayod kita nga sa daghang parokya gihimo na kini apan lagi tungod sa COVID-19 nga kahimtang nalimitahan ang paglihok alang niini. Hinuon ang mahinungdanon nga diha sa atong mga kasing-kasing naa gihapon ang nagadilaab nga kadasig nga muhimo sa misyon uban sa grasya sa Dios. Kay isip misyonerong tinun-an ni Jesus, wala pa matapos ang atong misyon. Hinaot nga sama ni San Pablo, kita usab makaingon, alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. Isip pagpalawom sa ikaunom nga pulong, mupaambit sa iyang kasinatian, usa ka Medical Express Clinic staff and extraordinary ministers of the Holy Communion and Singles for Christ. Mr. Jojet Taron. Maayong hapon sa tanan.
natapos na. Mao kini ang pulong sa atong Ginoong Kristo bago siya namatay. Aya siya namatay. Natapos na ang iyang mga kasakit sa tawhanong kinabuhi. Natapos na ang mga paghukom, natapos na ang iyahang pagkamatay sa krus. Apan wala kini nagpasabot nga failure ang atong Ginoong Hesus. Apan kini nangahulugan lamang sa iyang kadaugan. A story of success. Nagmalampuson siya. Nagmalampuson siya tungod kay si Jesus usa ka faithful. Faithful siya sa iyang misyon. Faithful siya sa iyang amahan. Iyang gituman ang sugo sa kabubuton sa iyang amahan. Ug nagmalampuson siya. A story of infinite love. No? Gugma nga walay sukod. Alang lamang sa atong hingpit nga kaluwasan. Sa akong kinabuhi, aduna usab ako'y kasinatian, kasakit, naramdaman ako, high school ko, dito ko nakasugod og inom, sigarilyo, sugal, marijuana. Hinay-hinay ug tilaw kung unsay lami. Giganahan ug gilamian. Kato nga mga panahon na hinay-hinay po o kausab ang akong kinabuhi, ang relasyon ako sa akong ginikanan, tungod kay musukol naman ko sa ila, mamakak na, mangilad na, kamao na mo layas-layas, di na mananghid sa ginikanan, muambak nagbintana, para lang yun makasibat. Nadaot ang akong relasyon sa akong igsuon kay mandapat naman ko sa akong katilingban nadaot tungod kay maoy nay mulabay, birahan, nay mga dili taga amua, atangan, kulatahon, pagkangilad. Og nalipay ko sa akong gibuhat. Hangtod nga niabot ko college. Maura gyapon ang dagan sa akong kinabuhi. Og nag-cross addiction pag tinuon. Dito nako naka himamat og shabu. Kay kunuhay maayo para sa pag-study. Gitilawan, gilamian usab. Og nahimong adik. Nisamot kadaot ang akong relasyon sa akong ginikanan.
Nag-eskwela ko og usa ka private school. Pero ang gabayad ang akong ayaan kay dito man ko nagpuyo sa iya. Pero mangayo kog tuition sa akong ginikanan. Mangayo kog tuition kay akong i-score lang nako og item. Mangilad na ko sa akong ginikanan. Hantod nga nakatrabaho. Dinagko na ginhinoon. Nagsugod sa ginapmay. Nagsugod sa tilaw. Nag-chip in na, hantod nga kabalo na gyud mo palit. Ug mo pondo na, kay para na konsumo. Buntag, gabi, maura gyapon ang trabaho, magsige ra gyapon og suyop. Way tulganay, trabaho og adlaw, maglatagaw sa gabi. Inom, sugal yapon. Way undang. Hantod nga niabot ang panahon. Tamong balay. Nahitabo ang panahon nga nasakpan ra gyud ko sa akong mama. Kamulo o suyop kauban ng akong mga jogging friends. Dito, nakulat ang akong mama sa among gibuhat. Iya akong kumot-kumot, sagpa. Tungod kay sa iyang kalagot sa kuha. Ug ang adik nakurat usab wala kasabot sa akong buhaton kay ipadakop man ko sa akong mama. Tanan nga butang nga naa sa among sulod sa among balay, kutsara ra ang wala na buak, nagkatag. Pero ang Ginoo maayo. Tungod kay ang pulis nga nagresponde, amigo nako, wala ko nila nadala, gitagaan ko nila chance. So kato nga panahon, di ko kasabot sa akong gabation adto kay ako nang gibalikas ang akong ginikanan, wala ko nakatulog, nang lakaw silang tanan, wa nagkaitsura ang among balay, nakaingon ko nga, pagkangilad. Kato nga panahon, nakaingon ko nga, bisag di ko kabalo moampo, nakapanawag ako Ginoo. Nga unta, dili inani. Nag-ampo ako nga naay tao unta nga mo makatabang ka nako. Tungod kay tagagawas na ako sa mong balay, dragging friends ra gyapon ang akong gakakitaan, ang naa sa akong palibot, dili gyapon ko makaundang. Pero maayo kay ang Ginoo, may parente nga nisugot nga dito ko sa ilang balay. Mag self-rehab. Pero dili yapon pwede. Kay moadto man ko sa opisina,
Naagyapon, kay nagpalibot ang siyabo dito sa mong opisina. Naapagyapon ang akong mga dragging friends. So kinahanglan ako putlon. Ug maayo kay ang Ginoo kay iya akong giatod sa usa ka community. Ang SFC, Singles for Christ. Dito gipailaila sa Ginoo sa ako si Kristo. Sa ilang programa ha. Christian Life Program. Dito ko nakakatuon og kinabuhi nga Kristohanon. Dito ko nakakatuon nga naari gugma. Dito ko nakakatuon og pagigugma sa ginikanan. Dito ko nakakatuon sa pagpangayog pasaylo. Dito ko naulaw sa Ginoo. Dito ko nakakatuon og konsensya. Gusto na yung kumuundang. Pero nagyapon. Tungod kay usaman ako kadik. Maibog yapon ko. Makakita lang ko sa TV. Maibog ko. Kita ko sabo, maibog yun ko. Muna nga magkinanglan yun ko og mga tao sa akong palibot. May na lang kay gidala ko niya sa usa ka community. Aron nga ako mutubo, isip usa ka Kristohanong kinabuhi. Ug wala natagbaw ang Ginoo. Di lang siya gusto nga inaana nga akong kinabuhi. Iya akong gitudluan sa pag-ampo. Tudluan ako niya sa pag-ampo sa hilom. Ang panagtagbo sa prayer and life workshop sa PLW. Ang Ginoo, ang iyang gugma, way sukod, tungod kay iya akong tagaan og misyon. A mission to serve. Mission sa pagtabang sa mga daot. Duha ka klase nga daot. Daot nga palibot, daot nga katawhan, ug ang daot nga kinaiyahan. Ang Ginoo maayo kayo. Iya akong giato dinhi sa altar aron pagserbisyo kaniya. Pinagi sa usa ka lay minister. Ang Ginoo usa ka misyon. Naghatag siya og freedom kanato. A freedom to choose. Pagpili sa kalibutanon nga kinabuhi, pagpili sa kangit-ngit, o pagpili sa pagsunod diha kaniya. Pero tungod kay gusto sa Dios nga mausab ko, iya akong gibutang diri sa altar. Pag-serve almost every day. Kay para lang yun, mahilikay ko sa akong mga dragging friends, tungod kay active pa mangyapon sila. Amen.
Magampo kita, palihog mangluhod ang tanan. Amahan, daghan na ang nausik nga mga mahinungdanon sa akong kinabuhi. Tungod sa akong pagsulay sa lain-lain nga dalan, nga sibo sa akong kaugalingong kagustuhan. Nangaliyo po ako, nga imo akong giyahan, aron ako mudangot diha kanimo. Kay ikaw mauraman ang matuod nga dalan nga akong pagasubayon. O Ginoo ko, walay saktong mga pulong nga ikabutyag, aron sa pagpadayag sa akong dakong pagpasalamat kanimo. Unsay ania sa akong kasing-kasing, maulamang ang dakong pagdayeg, nga giapil mo ako sa imong pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan. Natapos mo ang buluhaton sa pagpangluwas ug pagtubos kanamo gikan sa tanang sala, pinaagi sa pagbugti mo sa imong kinabuhi. Gikuha mo ang among mga sala, aron lamang madawat namo ang imong kapasayloan ug ang bag-ong kinabuhi. Hatagi kami sa grasya sa kalig-on, aron kami makalahutay sa pagtuman sa misyon nga imong gipaambit kanamo. Amen.
took the fall and thought of me above all. Crucified, lay behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Ang ikapito nga pulong. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Palihog manindog ang tanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Mga alas 12 ang takna kadto sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw, ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya misinggit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Palihog manglingkod ang tanan. Pamalandong. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Kini nga mga pulong ni Jesus, dili usa ka panghangyo, kundili usa ka deklarasyon sa iyang pagpakighiusa ngadto sa amahan. Nagpadayag kini sa iyang hingpit nga pagsalig sa amahan. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Usa kini ka modelo sa pag-ampo labi na sa panahon sa kahadlok, sa grabing sakit o nagaatubang kita sa dakong krisis o sa atong kaugalingong kamatayon. Sa laing pagkasulti atong gipadayag ngadto sa Dios. Akong gitugyan ang akong kaugalingon o Dios, ang ako magpagkinabuhi o pagkamatay sa maayo o diha man sa daotang panahon, bisan unsa nga ania kanako ug nahitabo kanako, ang tanan akong itugyan sa imong mga kamot o Dios. Apan ang tinuod mao ang kasagaran, lisod alang kanato ang pagdawat, labi na ang pagharong sa kamatayon kung kini moabot na. Pagkasakit dawaton, batio nato ang kamingaw, kasuko, o usahay, muhila kita uban ang kalibo. Makapangutana kita, nganong siya pa man Ginoo. Ang atong kabalaka maoy maguna, ilabi na kung daghan pang problema ang giatubang matag adlaw. Ug sa kalit lang mahanaw ang labing importante nga tao sa atong kinabuhi. Kawad-an kita sa paglaom sa kaayo sa Dios nung paghukom. Apan, kung atong pamalandungan ang panghitabo, na ay mga rason nga nung gitugot kini sa Ginoo. Iyang gipabati kanato nga ang kasakitan nga iyang naagian tungod sa iyang gugma kanato. Daghan kanato nagpuyo nga puno sa reklamo nga ang atong kinabuhi magulanon o grabing kasakitan nga atong naagian.
Atong masulti, kisalikway na ako sa Ginoo. Wala na siya nakadungog kanako. Iya na akong gipasagdan. Apan dili ka na ang tumong sa Ginoo. Sama kita sa usa ka sundang nga sigig bairon, aron mahimo kitang mahait nga hinagiban sa panahon sa pakigbugno. Sama usab kita sa bulawan nga isugba sa kalayo, aron mahimong lunsay ug tiunay nga bulawan. Kini nga panultihon naghatag kanatog kaalam nga mahimong mapailubon, mapaubsanon ug adunay pagsalig sa Ginoo aron makalahutay kita sa tanang pagsulay sa kinabuhi. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Kitang tanan dili makalingkawas sa kamatayon. Sa panahon nga moabot na kini, andam ba kita sa pagampo? Amahan, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Ang paghalad sa timos nga paagi sa kaugalingon, lawas ug kalag ngadto sa amahan. Mga pulong nga nagpadayag sa hingpit nga pagsalig ug pagtuo ngadto sa gugma ug kaayo sa amahan sa langit. Mga pulong nga nagpadayag nga makanunayon nga magpakaanaa o presensya sa amahan sa tanang gutlo sa atong kinabuhi, sa kalipay man o sa kasakit. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Mga pulong ni Jesus nga nagtudlo kanato sa pagbag-o ug pag-usab sa atong sayop nga pagsabot sa Dios, gikan sa usa ka Dios sa silot ngadto sa usa ka Dios sa gugma. Tin-aw og klaro nga gipadayag diha sa ebanghelyo ni San Juan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan sa pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang epekto sa atong sala mao ang kamatayon. Ang iyang pag-antos o kamatayon sa krus, dili tungod siya adunay sala o kakalungon, kundili bunga kini sa iyang kahingpitan o gugma alang kanato. Mahinungdanon kini nga kamutuuran aron mahimong malangkubon ang atong kabag-uhan, husto ug tulid nga pagsabot sa Dios. Kini mao ang madasig kanato sa pagbati ug kaluoy, pag mahigugmaon, masinabtanon ug pagkamaaghop ngadto sa uban. Ug kini usab maoy magtukmod kanato sa pagpuyog ligdong kinabuhi, pagpakigduyog, pagpakigunong sa kalipay ug kasakit sa atong mga kaigsuunan. Sa katapusan, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma o pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa pagtigtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay kita hinuon, kita labi na kay nasayod nga hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Ang kahulugan sa pagtuo mao na may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Labaw sa tanan, kita nahigugma sa amahan, tungod kay siya man maoy unang naluoy ug naghigugma kanato. Wala kitay laing mahimo, kundili ang pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya, uban sa tanan nga gugma sa atong kasing-kasing. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Sa pagpalawom sa ikapitong pulong,
mupaambit sa iyang kasinatian, ang usa ka graduate of Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies, and currently having his Master of Arts in Education, major in Educational Administration at Bukidnon State University. Our sharer, Mr. Rodolfo Cañete Jr. Father, into your hands I commend my spirit. Maying hapon sa tanan. I was born with a very simple family. Pobre lang kayo mi. Like, dili mo trabaho, dili makakaon. Nakamata ko sa kalibutan nga we really have a very hard life. Ang akong papa, usa ka magdadaro. Ang akong mama, mangguna. Ug ang akong papa, makaingon ko nga palahubog yun sa nga tao. Walay adlaw nga dili sa mahubog. Usahay, ang iyang agi sa iyang dinaruhan, kulang pa sa iyang utang ibayad kay sige kahubog. Si mama, ang iyang kita sa iyang pagpangguna is mo'y gamiton sa sinimana namo nga panginahanglan. O gasto sa pagpaeskwela sa amo aduha sa akong manghod. Ikalima ko sa unom ka magsuon ug nangaminyo na ang akong upat ka igsuon nga magulang. So balik kami na lang duha sa akong manghod ang ipaeskwela sa una. Tungod sa dili nako kulang ang kita ni mama sa pagpangguna kay pila ray adlaw sa pagpangguna. Gatabang ko kay mama og pangguna matag Sabado. Mangguna, mananggi, manapas og tubo, inana, para makasurvive mi sa ang pag-eskwela. Yes, nakamata ko sa kalibutan nga lisod kaayo. Sugod grade 6 ko, hangtod ni graduate kog high school, maura ang dagan sa among kinabuhi. Usahay, dili mi makatulog sa balay kay si Papa mag-wild. Panggubon ang among dingding, inana. Tabang og trabaho kay mama para nai-sustain sa among pag-eskwela. Apan ang dili lang nako malimtan is do si Papa palahubog pero si mama is naa sa simbahan gaalagad. Usa siya sa kakatikista. So si Papa nahimong cross ni mama ni atong panahon na. Si mama usab ang nagiya nako sa pagpalambo sa akong espiritual nga kinabuhi. Sumauto, paspas kay nidagan ng panahon, nahuman ko og high school. Pag college na ako, abi na ako og si Papa ra ang cross namo. Ang ako din kaugalingon nahimo gyapon akong cross. Kay diri na nagsugod ang tanan akong pag-antos. Ningon nahuman ang first semester, ningon ko ni mama nga ma, mupadayon ko og eskwela second sem. Giingnan ko ni mama nga tan-aon lang nato dong ug na ako'y natay kwarta. Sumauto kay wala man may kwarta, wala ko kapadayon pag eskwela. Nilakaw ko bisag asa, naabot kog Dumaguete, naabot kog Davao, naabot kog Surigao, pagpangitag trabaho para makita nako akong kagalingon. Nitisting kay kog sulod og seminaryo pero wala ko nakita akong kagalingon. So ni-eskwela ko og short-term course. Pag-graduate na ako, nakatrabaho ko nila Mr. and Mrs. Velos sa dirira sa Malaybalay, Babuyan. Then na-realize ko after 1 year nga unsa ka mo padayon kog eskwela. So nananghid ko sa akong amo nga mohawa ko kay mo padayon kog eskwela. Apan silang Mr. and Mrs. Velos usa ka tubag sa dugay na ako nga pag-ampo. Kay dugay ra ko nag-ampo sa una nga, Lord, hatagan unta ko nimong tawo nga mutabang nako makahuman kog eskwela. Tuod man
sa pagpananghid nako nga mo padayon kog eskwela, wala sila nagdumili. Hinuon, niingon gani sila nga, sige, kami magpa-eskwela nimo. Gibayran nila tanan akong balayro noon sa eskwelahan. Ang akong ginikanan wala na ko gapangaya sa ilaha kay nana mo bayad sa akong eskwelahan. Abi na ko nga ang mga butang will go as smoothly as I was expecting. November 2016, latter parts sa first semester, I was diagnosed to have a diabetes. I was around 70 kilos that time. Pagka-diagnose na ako sa diabetes, 56 na lang akong timbang. Sige kong akong ihi, lamigason, dali kayo niubos ang akong timbang. That time, nakita nga 300 na ang akong blood sugar, which is very high because I was still 24 that time. So after pila ka adlaw na discharge ko sa hospital, pero ang akong dagan sa kinabuhi lahi na. Kada adlaw na nakoy ginatumar nga tambal. After I was discharged, I thought okay na ang tanan. I thought kaya na ako i-handle lang akong sakit. I thought okay lang akong mindset towards my illness, pero dili di ay. Dito nag-start akong depression. Dito nag-start nga negative na permi ang nasa kong nauna. I have my daily intake sa akong medicines pero wala sa alibyo. Every now and then, sige lang ko nilagdalhon sa ospital. Pa-check up. Upon the results sa akong mga check up, taas gihapon kaya akong sugar. Until niabot ang 2017. Second semester, wala na ko kay eskwela. Kay dili na gyud makaya sa akong lawas. Gahigda na lang ko. Niwang na kaayo, butot balat, ingon pa sila. Gamay na kay akong kinan-an, dili na ko makatulog always kay sige og pukawon sa akong ihi. Matagabi halos tag isa ka pitser akong maihi. Inana akong pag-antos. This time lahi na ang akong mga pag-ampo. Hopeless na kaayo ko. I was in the point of my life nga I surrender my life. Pero ligon pa kayo nga akong pagtuo. Niadtong panahon na wala sad ko nawad-an sa akong paglaom nga dili ko makahuman sa akong pag-eskwela. Tungod kay atong panahon na manggod, akong uniform is before nag-eskwela ko sa dagko kay I was 70 kilos baya. Then naana lang ko sa 50 so gagmay na kay akong uniform so ako mismo, wala mo ko mabuhat. Ako'y nagtahi-tahi sa akong mga pulo para mugamay lang sa akong slacks, akong tahian para mugamay lang sa kay base hindi ay maayo ko makaskwela ko. February 3, 2017, around 11 to 12 sa gabi wala na ko katulog. Tinuod ay ang gilang giingon na kung hapit na ka mamatay, makakita na katong mga ayaan mong nangamatay, mga tingog nila. Muna nga akong nabati niya itong panahon na gidala ko nila sa hospital pero gipapauli lang ko sa doktor because maura daw gihapon na akong sakit ug basin matakdan lang kog laing sakit. Pagka Domingo, gipapauli ra ko. Then during that time, pagpauli na mo, dili na ko kalakaw, ginakugos na ko nila. Pag abot na mo sa balay, I don't know, wala may okasyon. Pero nakutan ako sa kagalingon, nga nung daghan kayong tao. Daghan kayong tao sa balay. Na ako mga iyaan, uyuan, mga silingan. Kompleto. Atong panahon na, samtang naglingkod ko sa balipantawan na mo, samtang naglingkod ko, ipaypayan ko ni mama, kauban si papa, giingnan ako sila nga, Ma, Pa, mupahulay na ko. Dili na ako kaya. Kay mabuhi pa ko ugma, maura gyapon na akong pag-antos. Surrender na ko. Dito ko
nakadungog ni Papa nga grabing hilak. Og niingon nga may pagsa na lang gihatagan sa mao nga sakit. Niadtong panahon na I totally surrender myself sa Ginoo. Anak ko, Lord, mapahulay nako. Ako nang i-surrender akong kaugalingon diha kanimo. Kay dili na nako kaya. Though ni-surrender nako, apan akong pamilya wala ni-surrender diri kanako. Gipatambalan ko nila kay ug usa ka mananambal diri sa Malaybalay. Pero samtang paingon nami didto, akong pamati sa akong palibot is hayag na kaayo. Akong pamati sa among gisakyan is galutaw na lang siya. Pag abot na mo dito sa mananambal, gipalingkod ko niya, gihatagan ko tambal, human niya atong pag-inom na ko sa tambal, nakatulog na ko. That was February 4, 2017. Kato nga pagkatulog, maunat do ito ang panahon nga gipapahulay nako sa Ginoo. Wala na ko kamata. Mao to nga gidali ko nilagdala diri sa St. Jude Hospital o gideclare sa doktor nga I was in a state of comatose. Upon checking my sugar, akong blood sugar niabot nag 700. Then, gikan sa 56 to 57 kilos, niabot na lang ko 40. Grabe na nako kaniwang. Upon checking the medical record, aside sa taas akong blood sugar, gidiagnose pod nga septic shock ang hinungdan pod ngano na comatose ko. Tungod sa diabetes nako, maong nagka-septic shock ko, nanay bacteria ang akong dugo. The doctor told my family nga ipa-prepare og certain amount para sa ambulance og down para ICU sa Valencia. Pero wala man wala yung kayo mi. My mother is ni-surrender na po si mama. Up to the point nga gipasantalanahan ako nila. Kaya nadawat na nila nga dito ra ko taman. Apan aduna gihapon mga tao nga wala ni surrender nako, especially ang akong mga kauban diri sa simbahan. They are there, giampuan ko nila. Ug siguro tungod sa pagtuo, ilang pagtuo, ang akong lawas is ni start siya receive og tambal. So mga around 9 sa gabi, gi-cancel ang ambulance, gi-cancel ang ICU kay ga-start nag-receive akong lawas sa tambal. Until nakamata ko, having oxygen, daghan kayong dextrose na nagsumpay-sumpay. Dito I realize nga, daghang tao nga nahigugma daay nako. Walay adlaw, nga walay mo bisita sa kuha. Even ako mga classmates sa una, kay wala na ko na eskwela, gipangita ko bisag asa nga hospital para makita lang ko nila. Kay namasin silang naunsa ko. Wala ra ko nagdugay sa hospital. 1 week ra ko. Pagka Sunday, na-discharge na dayon ko. Pagkawas na ko sa hospital, mao na dayon to, ga-insulin ako. Tag-upat ka insulin sa isa ka adlaw. Buntag udto hapon, tunga sa gabi, mo'y akong iturok. Dili sa yon, kay mahal kayang akong tambal. Tanang pagsuway ni atong panahon na gikan sa financial hangtod sa akong health, gi-offer na ko tanan niya. Niabot gali sa punto nga nahalak na ko tungod sa akong blood sugar nga taas kaayo. Gikan sa kasakit sa dagom sa insulin hangtod sa pagmata sa tunga sa gabi aron magtusok sa tambal, gikaya na ko tanan ni atong panahon na kay aduna pay tao nga wala ni give up na ako og taas pa ko pangandoy sa kinabuhi. November 2017, medyo okay na ang tanan, so nitry na po kong eskwela. Second year college na ko, apan dili na parehas sa unang akong kinabuhi. Before ko mulakaw sa eskwelahan, check ko sa akong blood sugar, tusok sa insulin, ahya mo eskwela. Wala ko lagi ampo sa Ginoo kundi, Lord, ikaw na bahala sa tanan.
Mao na perme akong sistema. Ako mga magulang, gatabang nako para makasustain sa ug makapalit sa insulin samtang gaskwela ko. Apan niabot sa point nga maulaw nako pangayo nila tungod kay aduna gyapon sila'y pamilya. So mautong nga ni-try na po kog pangitag ka workingan. So ni-try kog balik dito sa akong dating nga amo nila Sir Ben. Ug nihangyo ko nga mobalik kog working. Sir Ben is always the answer sa akong mga pag-ampo. Moto nga nag-working ko sa ilaha, Lunes padong Bernis eskwela ko, matag Sabado, Bernis hapon muuli ko sa ilang pigiri kay magtrabaho ko dito. Ang akong allowance ginapasiguan nako sa akong pamasahe ug uban pang gastuhanan apil nang akong insulin. Usahay ka ng mahutdan nagyugog tambal, ampo lang yun ang akong panagang. Ug ang Ginoo wala nagmakuli ug hatag ka nako. Kayo example, mahutdan ako sa akong tambal, nalay kwarta nga moabot, halimbawa ang akong mga scholarship, musulod siya, kung dili akong allowance sa akong dean's lister, musulod siya, na nako'y pangpalit og tambal. Dili sayon ang akong gipangagian nga pagsuway hangtod nahuman ko sa akong pag-eskwela. Better late than never. Bisan 29 ako, ayap ako nahuman sa akong pag-eskwela tungod sa kadaghan sa babag sa akong kinabuhi. Nahuman ko uban sa pagpaningkamot sa pagtrabaho para makapliti o makapalit og tambal. Ang tanan bisan hunaon-naon nimo sa islisod kaayo sa nga tanan pero di ay if i-offer nimo sa Ginoo sayon ra kanimo ang tanan. Karon as I evaluate my life experiences, akong mga pag-antos, makasmile na lang ko ug ma-amaze na lang ko nga I was able to surpass trials sa mga trials sa akong kinabuhi. Father, into your hands I commend my spirit is a line of reunion. Si Jesus nakig-reunion na balik sa amahan. Sa akong mga nagian, it is a sign that I need to reunion myself sa presensya sa Ginoo. Wala pa ko niya gikuha. Wala pa ko niya gikuha ni ining kalibutan na. Because I need to preach. I need to share my life experiences. Nga unta makuhaan siya o pagtulunan sa uban, ilabi na sa mga kabatanunan. Na God will never leave us if we allow Him to operate sa atong kinabuhi. If we wholeheartedly surrender our spirit to Him, He will then become the captain nga mo guide sa atong kinabuhi. Now that we are all challenged by this pandemic, and I know people with diabetes are prone to this kind of virus, makaingon naghihapon ko sa Ginoo nga, Lord, Ikaw na'y bahala nako. I know, karong panahon na, daghang mga kabatanunan, o bisan dili mga kabatanunan nga gisuway, nga ginagukod sa mga problema o pag-anto sa kinabuhi. Please, ihatag sa Ginoo tanan-tanan. Ayaw kaulaw pag-istorya niya sa tago. Ihatag kaniya ang kabugat sa imong kasing-kasing. Ug sa ngadto-gadto, kana mo gaan lang, sa dili nimo matagad. Value your life. Igsuon, akong kaagi sa kinabuhi, usa, kabuhing testimonya sa kaayo sa Ginoo. Nga bisan sa kagamay sa imong pagtuo, ngun pa, even as small as a mustard seed, it will grow and become a big tree. Kung isurrender nimo imong kinabuhi kaniya, ug hayaan nimo siya nga mo-operate sa imong kinabuhi. Father, into your hands
I commend my spirit. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Magampo kita, palihog mangluhod. Mahigog maong hamahan, akong itugyan ang akong kaugalingon diha kanimo. Buhata kanako ang imong buot buhaton. Bisan unsay imong buhaton, ako magpasalamat kanimo niini. Ako andam sa tanan ug ako mudawat sa tanan. Basta ang imong pagbuot matuman dinhi kanako ug sa tanan nimong binuhat. Wala na ako'y laing gitinguha o akong Diyos. Ginoong Diyos, sa among pagtapos ning among pamalandong sa imong katapusang 7 kapulong, hinaot, malig-on ang among pagtuo nga ikaw sa kanunay, uban gayud kanamo. Ikaw, uban kanamo matag-adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ikaw, uban kanamo, Diyos nga gamhanan, uban sa among mga kasaypanan. Ikaw, uban kanamo, gugma sa kahangturan, nga nag-uban kanamo sa among dalan. Ikaw, uban kanamo, labawng tigpanalipod ug nagpasalig sa kadaugan, batok sa tentasyon. Ikaw, uban kanamo, sa among mga pakigbisog ug mga kapakyasan, sa among mga kalisdanan ug mga pagsulay. Ikaw, uban kanamo, sa among mga kaluya ug mga kabalaka, aron sa paghatag og kusog sa laing higayon. Ikaw, uban kanamo, sa among kasubo, aron sa pagpadayag sa kadasig sa among kasadya. Ikaw, uban kanamo, sa among pag-inusara sama sa usa ka higala nga walay paglubad. Ikaw, uban kanamo sa among misyon ug apostolikanhong tahas aron sa paggiya ug pagpalahutay kanamo. Ikaw, uban kanamo aron sa pagdala kanamo ngadto sa amahan subay sa dalan sa kaalam. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Naghahanap